maayong gabi kaninyong tanan. Kita karon sa Plaza Independencia, Domingo, December 13, 2015. Aron pa kayo mo ng kaning lantogi patok sa Roman Catholic o sa Iglesia ni Cristo. Roman Catholic, sintahan sa mga sakop sa Catholic Faith Defenders nga gipanguluhan karon sa team nila ni Jeffrey Kiliusa and Company o sa Iglesia ni Cristo ni Peter Soliano and Company. Ang tema ini karong gabi una na lantogi mao ang musunod pamatud-an nga si Hesus Kristo mao ang matuod nga Dios sumala sa Biblia o referensya. Nagkaoyon sila na ang Biblia o referensya na ilang ipresentar ilang dawaton regardless sa version nga ilang ipresentar. So ang rule sa debate mao kini ang musunod. Number one, duha ka barog. Matag barog, tag 15 minutos ang tagal. Rule number two, human sa matag barog, doon ay 10 minutos nga pangutana, nga naglangkob na sa 10 minutos ang tubag. Ang matag, katulong ang rule, ang matag maglalantog, dili mo biya sa tima. Ang pangutana, dili mo simang sa tima. Meaning to say, kinaran relevant sa bima. Rule number four, mahiling sa katbang ang matag-referensya nga gamiton. Number five, wala itugot ang insulto personal sama sa pag-ingalan o daotan, buang o uban pa. Number six, ang pangutana nga matubag o oo o dili, tubagon gayon sa oo o dili, gayon ipasupot ang explanation. Ang pangutana dili mulapaw sa usa ka minuto. Ug ang pagtubag dili sab mulapaw sa usa ka minuto. Nauron kay ang moderator. Rule number 10, kun dunay reklamo ang maglalantog ato itumong sa moderator aron ang moderator mo mohusay. Dili mo salga og pagbuhat ba og mga butang nga makasapaw samtang nagsulti pa ang laing maglalantog. Rule number 12, sa panahon sa pangutana ang pangutana dili o komentaryo sideklarar sa moderator nga napildi siya sa maong lantugi. Ang timekeeper mo ay muihap sa mga kalapasan. Rule number 15, doon ay 10 minutos nga rebuttal, maulahi ang afirmatibo. Rule number 16, katapos ang rule. Oras sa lantugi, alas 5, alapas naman ano? Size bulan sa Disyembre adlaw Domingo pinsa 15 sa 2015 ipermahan ni Jeffrey Kiliusa na nagrepresentar sa iyang mga membro o sa Iglesia ni Cristo si Peter Soliano iyang mga kaubanan. Karon I am officially declaring the start of the formal debate between the Iglesia ni Cristo and the Roman Catholic. So, ang tema, usman ako, kamatud-an nga si Hesus Kristo mao ang matuod nga Dios sumala sa Biblia o referensya. So, ang atong kawagod. Okay. Stop, sir. So, matutsun ako. So, apatawa. Ah, sige, nahan yun lang. Piabi ng partners for structure. Sige. Atong ganon, yun ang mga debatidor nga sa pagpangayo o nagpangatahuran sa mga tigpaminaw karon. Unahon na ito ang sa Catholic Faith Defender. Okay, mayong gabi sa tanan. Adlaw karon karong bingo. O niya, niya kami karon sa among lantog eh, na itungod sa pagkatulong ni Kristo. Ang akong katbang mao ang Iglesia ni Kristo. O niya, kami mga Katoliko. O niya, may gabi is tanan. O, kaning tanan nga naminaw ko ron. May gabi kanina tanan. Ako di ay si Jeffrey Kiliusa. Nga mo'y katbang sa akong kanang katbang si Peter Soliano. O sa ka Iglesia ni Kristo. Kaya salamat. Ya lah. Terus
Ngayong gabi, kanatong tanan mga mahalang mga kaigulaan. Ako si Peter Soliano, kauban na akong gala, kauban ng membro. Ang among giyanhi din ni dili usa ka representante, official na representante sa Iglesia ni Cristo. Ang among pag-anhi din ni aron among ipamahin ang among pagtuo nga nabatunan sa sulod sa Iglesia ni Cristo. Walay kalabtanan ang tibuhan sa Iglesia ni Cristo niini among ibuhat karon kundi among kaugalingon aron lang among ipatinaw ang among mga doktrina sa sulod sa Iglesia ni Cristo. Usa, naghangyo ako kaninyo nga makapatulunta kita kalinaw. Kung mahimo, dilit ang musapaw kung samtang nag-istorya pa ang matag-apin. Aron matinawan kung si kinsa ka namo ang nagsulti sa kamaturan. Daghang salamat sa mga usapan maayong gabi ni kanatay. So karon, atong tawagon ang unang deliver sa iyang constructive speech ang team captain ng mao si Jeffrey Calusa sa Catholic Faith Defenders. Ang eksonan isip sa ka-affirmativo sa tema nga ako ipamatuod nga si Jesus Cristo mao matuod nga Dios sumala sa Biblia ug mga referensya. Tagna ra mo gani mga ka-eksonan diha sa daang tugon diha sa Isaias City 14 nagingon diha mga ka-eksonan nga ang Dios gayud may magpahimutang may maghatag og timaan amo sa kababay birhen manamkon usa ka anak nga lalaki o kining iyang anak pagatawgon og Emmanuel nga ang kahulugan nas uno Timoteo aw na sa Mateo 1:23 nagingon diha nga ang kahulugan nining Emmanuel Dios nga naguban kanato sa to pa tagna nga ang usa ka birhen manganak og usa ka batang lalaki unya tawgog Emmanuel kun Dios nga naguban kanato unya natuman ba kining tagna mga kaigsoonan atong mabasa natuman gani kaya naa sa Galacia 4:4 atong mabasa diha nga pag-abot sa tukma nga panahon ang anak sa Dios na tao diha sa usa ka babay kinsa man ang babay wala eh si Maria kinsa ni si Maria ang inahan ni Jesus kinsa ni si Jesus mao kini ang Emmanuel unya unsa ni Emmanuel Dios nga naguban kanato klaro kayo tukma kayo sa tagna sa Isaias City 14 nga ang usa ka babaeng birhi manamkon ug ang iyang anak pagatawgon og Emmanuel kun Dios uban kanato unya natuman ba nga kining tagna moy nga moy muluwas sa katawhan moy muluwas sa kalibutan natuman kay diha sa cross ato mabasa das pinadayag 5:9 nagingon diha nga giluwas mo ang tibuok kalibutan tanang kanasuran tanang kabanayan imong giluwas pinaagi sa imong kamatayon pinaagi sa imong dugo imong giluwas kinsa man siya si Jesus Kristo kini mga kaigsoonan unya unsay pong sa tagna naay tagna diha sa Isaias 35:4 nagingon nga ang Dios kayud may muanhi og magluwas kanato asa mabasa Isaias 35:4 nagingon ingna sila nga dunay mahadlukon nga kasing-kasing paliguna ayaw kadlok kay aniya karon ang inyong Dios siya muanhi og magluwas kaninyo mao kana ang tagna Dios kayo may muanhi unya kinsa may mianhi atong mabasa sa 1 Timoteo 1:15 atong tuhuan og dawaton sa hingpit nga kini ang si Kristo may mianhi sa kalibutan aron pagluwas kanato klaro kayo si Kristo may mianhi unsa tong muanhi Dios nga may muluwas kanato kinsa iniluwas nato si Jesus Kristo kinsa kuno ning mianhi si Jesus Kristo ug angay gyud natong dawaton og tuhuan may pong diha sa 1 Timoteo 1:15 mao na mga kaigsoonan unya kumuingon kita nga tao ang nagluwas nato di gina pwede kay kung tao lang si Kristo di makaluwas naa sa Jeremias 14:9 nga ang tao bisag unsa pagkakusgan dili makaluwas sa to pa ang tao bisag unsa pagkakusgan dili makaluwas nga si Kristo nagluwas man nato tao dai gapon siya mao na mga kaigsoonan Dios nga nga nagpakatao kay wa may tao dito sa langit away tao sa langit niya. May anhi man siya. Naingon siya, may anhi ako sa kalibutan. Ha? Aron sa pagluwas sa mga katawan. Si Kristo yun may anhi. O niya, karon, kung ino ni mo siya nga siya tao lang, makaluwas ka na,
Bus buntung ang tao, dili makaluwas. Busa kay si Kristo nakaluwas man, nan, Diyos siya, kunya ang tagna. Diyos pag may muhani, tinuod pag yung Diyos ka may muhani. Nag-ingon niya, nga, Diyos, gayud may muhani, huwag magluwas ka na to. Kunya karon, giluwas man ta. Tao lang yan po na siya. Dili, si Kristo ang nadunay duha ka kinaiya. Ang iyang tawhanon nga kinaiya, kay gikan man siya sa langit, Diyos man siya, ani siya sa yuta, Diyos lang yapon, nga naman, wa mawangi ang pagka-Diyos sa diyang nahimo siyang tao, nga naman, sama regulasyon sa ka-plastik, sa diyang mahimo siyang baldi, dili na din na siya plastik, kay baldi yun. Mao na nga, bisan siya nahimong plastik, siya nahimong baldi, plastik lang yan po na. Mauna nga siya Diyos man, di siya nahimo siyang tao, nagpabilin ang iyang pagka-Diyos. Sa ito pa, Diyos nga po siya bisag ang iyang bayhon tao na. Mauna nga, unsa ito yun niya, nga nung doon na siya lawas, misulob sa samas tao, tungod kay ang atong mga sala, mapapas, pinaagi, sa pagtulo o dugo, kay kung way pagpatulo sa dugo, way kaluwasan kitang tanang katawan. Asa mabasa na sa Ruhano 9:22 kung wal pagpatulog dugo, wal kapapasan sa atong mga sala. Busa, ang tuyo niya nga muani siya aron makabaton siya dugo, nataw siya. Miluguay siya sa iyang kagulingon ngadto sa usa ka tao dito siya sa usa ka tawhanong inahan nga mao si Maria o kining iyang dugo gikan gyud ni Maria sa usa ka tao nga mo'y nagluwas ka na to. Klaro kay na bistaman. Mauna nga moingon sila, si Kristo lagi dili, Diyos, nga naman. Kay matod pa nila, ang Diyos dili mamatay nas, 1 Timoteo 1:17, ang Diyos dili mamatay. O niya, si Kristo nas, Juan 19:30, si Kristo nabugtuan, si Ginanawa, o namatay. Busa si Kristo, para nila, dili ka Diyos, kay namatay lagi. Osborn po, ang tubangan na, ha? Nasa 1 Pedro 3:18, sa tawhano niyang kinaya, sa lawas no niyang kinaya, siya gipatay. Ngayon gingon man na pagsulti nga sa lawas ng kinaya, siya gipatay. Tungod kay doon na sa ilaing kinaya, ang ordinaryong tao, inong na nato nga si Talpulano, sa tawhano niyang kinaya gipatay. Di kita mingon na oy, nga sa si Talpulano, inong nato, sa tawhano kinaya, si Talpulano namatay, di kita mingon na. Ano man, kay usaray, kinaya sa tao, tawhano, rin na. Pero ngano si Kristo gingon man na pagsulti nga sa tawhanong kinaiya siya gipatay tungod kay doon na siya ilaing kinaiya nga dili tao asa mabasa last Colossians 2:9 nagingon diha nga ang kinatibuk ang kinaiya sa Dios ana diha ni Kristo diha sa iyang pagkatao sa to pa ang kinatibuk ang kinaiya sa Dios nya unsa may kinaiya sa Dios mamatay ba o dili dili mamatay ang kinaiya sa Dios nya karon naa man ang Kristo ang tanan nga kinaiya kinatibuk ang kinaiya sa Dios naa man niya busa kung ang Diyos dili mamatay, naan, klaro kanya si Kristo di mamatay, kaya naan niyang kinaiya ha. Sa ito pa, unsa may proyba na, tungod kay siya rin nagpanhaw sa iyang lawas nga namatay, siya rin nagpanhaw. Asa mabasa, nasa Juan 2:19, naingon niya, gubakin ninyo ang templo kaysa ikatulog ang law, ako kinintukuron pag-usap. Unya mga Hudiyo, wag di makauna-una, silang tuo. Kahit kung itay sayas katuoy ang ilang paghimos templo niya, tukuron lang niya, ipagubaan niya, tukuron niya sa tulukadlaw. Pero sa diyang napanhaw sa mga kaigsunan, ang iyang mga apostolis, nakahinumdum sa iyang gisulti, kang buti ipasabot atong iyang gubon mga templo, bawa iyang lawas, o iya kining banhaon sa ikatulukadlaw. Sa ito pa, siya'y gabanhaw sa iyang kaugalingon. Ang karon kay iya magibanhaw yung kalingon na ama sa buhat 2:32 na Dios ang nagbanhaw niya. Busa kay ang Dios man nagbanhaw niya. Naan kay siya may gabanhaw sa iyang kagulingon? Ya dili dai sa Dios. Busa kay Dios may gabanhaw, nya siya may gabanhaw sa iyang kagulingon. Intunses, Dios ya. Unya matuod ba niya ang pagka-Dios? Ang teotiaw ni ang ingon siya, ang tanan nga iya samahan ako. Busa ang tanan nga iya samahan kanang pagka-Dios. Dili dito tinuod ang pagka-Dios samahan. Busa kay tinuod ang pagka-Dios samahan, ang tanan nga iya samahan, iya man ni Kristo, di matuod siya nga Dios. Busa kay matuod man siya nga Dios, husto gina. Nga klaro kayo nga siya, Dios yun nga matuod nga naman. Kay ang tua sa langit, ang naghari sa langit, mao ang Dios. Busa mingon si Kristo, ang akong gingharian, wala ni kalibutan na. Busa kay wa din ni, tua yun sa langit, kay duha raman ni.
Karena kalibutan ugang langit ingon siya ang akong gingharian wala nining kalibutan na busa kay ang gingharian wa man dining kalibutan na tuwa jud sa langit busa kin sa may hari sa langit dili ba ang Dios nya anong iya mining giangkon nga iya tong gingharian tungod kay siya Dios man usa siya sa kinaiya samahan ang pagka-Dios ni Kristo mao sang pagka-Dios samahan busa kay Dios man ang amahan itun siya si Kristo Dios matuod bang Dios ang amahan matuod ngano man kay matuod ang amahan matuod sa siya nga Dios busa klaro na kayo atong mabasa diha sa Biblia diha sa Juan 1:1 atong mabasa diha nagingon nga sa sinugdan mo ra ang pulong kauban sa Dios o kining pulong matuod ni Dios naay mabasa diha. Onya karon di tamtuo nga gisuwat ang nas Biblia. Onya moingon sila tao, way lali sa pagkatao ni Kristo tungod kay ang Dios nagpakatao. Nahimo sama kanato. Ya pag sama mo nang giingon ako ganina, nga bisan pag mahimo siyang tao sa dagway sa tao, bisan pag mahimo siya pero agi ang pagka-Dios. Dili gyud na maunsa, mao gihapon. Mawad, mao mo kay gihapon ang plastic, plastic magigihapon bisag mahimo na ng kabo. Onya karon kay nakabo, dili na din ang plastic. Mao na mga kaigsoonan nga ang Dios na bisan buta nga Dios siya sa diyan himo sa tao dili na noon sa Dios ang bayhon ra niya oi no sa kay why dili mahimo sa Dios asa mabasa na sa Mateo 19:26 nga why dili mahimo sa Dios nasa sa Lucas 1:37 why dili mahimo sa Dios ang tanan iyang mahimo busa mahimo mulugway sa iyang kagulingon ngadto so sa ka magpaubos siya hangtod ngadto sa nga kalibutan munaog siya ug musulod siya sa taguangkan ug ipanganak siya sa usa ka babaeng dirhin tagna sa propeta nga mahitabo gyud kana busa kay nahitabo man naan klaro kayo nga gipangutana magay siya sa mga tinun-an ni Juan ikaw bikining giingon nga muanhi o magpaabot pa ba kami giglain kana may mabasa nga ang Dios kayo may muanhi unya mga timaan nga muanhi ang Dios ang mga mata butang kita ang mga bungol makadungog ang mga minatay mapanhaw nya naa man itag naa gihimo ning mga timaan aron inig abot ini niya mailhan nato siya nga mao na ning Dios nga mo'y muluwas ka na to. O niya, karoon, nahitabo naman ni Dan Kristo. Dili lang iapunta mo to, nga si Kristo mo ang Diyos. Kaya siya na himo mang tao, tao lang yun siya. Dili siya tao, kundili Diyos kong tao. Muna nga, doon na siya duha, kakinaiya, ang iyang pagka-Diyos, o iyang pagka-tao. Huwag ang namatay diha, mao ang iyang lawas nun nga kiniya, tauhan nun nga kiniya, 1 Pedro 3:18. Muna mga kaigsunan, dili kay mo ingon to nga si Kristo tao lang. Kung tao lang siya, makaluwas ba? Usbon ko. Ang tao dili makaluwas. Ang tao mo ay luwason nun, mga kaigsunan. Luwason nun. Ang tao mo ay iyang luwason. Dili kay siya. Ang tao mo ay muluwas. Dili. Ang Dios sumala pa sa tagna. Busa kay si Kristo man mo ay katumanan sa tagna. Sa to pa. Siya yun mo ang Dios. Nga mianis kalibutan. Aron pagluwas ka na to. Isaias 35:4. Mga kaigsunan, klaro kayo. Unsa pa may atong lalisan na kung muingo ka na tao, tuumi. Ngano mo tuumi? Kay bisan pagdili na ni mo basahon sa Biblia, nakita ko na nga namatay siya, gibitay sa cross. Yan, imo pa nang pamatud-an, nga nahibaw naman tanan. Imo pamatud-an nga siya tao, nga nahibaw naman ang tanan, nga siya yun itong nagbitay. Mauhin na, mauhin ka na, klaro na kayo. Kung muingon sila nga, uy na, ibabasa nga si Kristo tao. Bisag di pa na ni mo basahon. Nagpakatao ko na siya, niya imo pag yung pamatud-an ang nahibawan. Naibawa na niya imo pa yung pamatuan. Klaro, lain ka na kung magpamatuan, tag-usa ka pamatuan. Nga naibawa na talandaan niya pamatuan. Mana mga kaigsoonan, nga kining ilang pag-ingon nga si Kristo, dili Dios? Kaya ako, nagpamatuan bang ko nga si Kristo Dios? Kining ilang pag-ingon nga si Kristo, dili Dios? Huwag pititabhawa na. Kung dili siya Dios, dili siya makaluwas. Mauna mga kaigsoonan, kaya ang tagna, tukma magayo. Natuman man diha ni Kristo. Kung dili si Kristo, nga mo'y katumanan na kinsa man. Mangutana ko ni ako ning ipabili nilang pangutana. Kung dili si Kristo mo'y katumanan na, nga nga ang Diyos po niya pagluwas na to. Kung dili si Kristo, kinsa man. Mauna, kumuingon sila ang amahan. Yes, ang amahan bagoy nagpakamatay. Aron maluwas, dili si Kristo. Kung kinsa'y giingon diha nga muanhi, kung angay yun atong tuhan, si Kristo yun. Mao'y atong angay tuhuan. Kaya giingon diha, nga, anay na tuntuhan o dawaton sa impit na si Kristo
mau ang mianhi satu pa ang mianhi gyud mo ya tungtuan unya ang tagna ang muanhi ang Dios man. Oh, deklaro na kayo ang muanhi mo ang Dios unya muingon patanga dili Dios busa makaigsunan kung doon na sila basahon nga tao way lalis ha way lalis kay tao man desag di man basahon tuo ta. Oh, pero ang pamutana ni atas pagka Dios kung Dios man ni siya o dili kay ano makaluwas man siya. Unya ni angkon pagyud siya nga ang iyang kinarian wa ning kalibutan na. Unya karon hasa man di ay duha ra man ni luyuta ug ang langit. Sato pa ang iyang kinarian wa din ito as langit. Imo ko siya ako taga langit, kamu taga yuta. Oh, naay mo basa na sa Juan 8. Unya ako taga langit, nya gikan siya sa langit. Nya karon kay oh, kay gikan man siya sa langit ang pangutan na. Katong iyang pagkahari dinisyuta to ayo sa langit ingon magisa kung ang akong gingharian ni apan nining kalibutan na ang akong mga sakop makigsangka unta nining mga audio nga may mupatay kan ako aron dili ako adto nila busa ingon siya nga wa magudin ang akong gingharian dili mo ko taga dinhi ha tu ako taga langit ko mao na mga kingsunan nga si Kristo sa man kahari dito sa langit kay ang iyang gingharian di ang kung niya iyang gingharian busa ang hari sa langit mao man ang Dios busa intonses si Kristo matuod yun nga Dios kay matuod man nga Dios ang tagiya nga Dios gingharian sa langit mga kingsun dinhi lang kutob og 10 seconds daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw oh mudawat ako og mga pangutana. So ngayon sa kuan punong sa interpolation ang mangutana mao si Mr. Soliano. Mr. Soliano. Amoy chismo nito sa pagtubag sa pangutana. So unang pangutana, Mr. Soliano. Ikaw ba yung nagpahayag sa kapuhuran o gusto lang mo libungan? Ang akong gipahayag mao ang pagka-Dios ni Kristo, ang pagkamatuon ni Kristo nga Dios. Mao na akong gipahayag. Wala matubag ang pangutana. Ang pangutana usbang. Ikaw ba yung nagpahayag sa kamatuoran o gusto lang nimo limbungan ang katawan? Ang akong gipahayag lagi kamatuoran, pero ang tema si Kristo mao ang kamatuoran kay si Kristo mao ang matuod ni Dios sumala sa akong gipamatuod. Good pangutana. Ang Dios ba mamatay? Ang Dios dili mamatay. Mao bitang mingon ko kanina nga ang sa iyang lawas namatay pero siya ay kapanaw sa iyang lawas nga namatay. Entonces, siya ang Dios kay wa man mamatay. Good pangutana. Kay imo mang giadmitar nga ang Dios dili mamatay. Ngano imo mang gipamatud-an si Kristo matuod nga Dios samtang niuyon ka nga ang Dios dili mamatay. Ang iyang pagkamatuod matuod nga Dios o pagkamatuod sa iyang pagkatao. Ngano man tungod kay iyang pagkatao matuod man nan unsa magkamatuoran sa usa ka tao mamatay gyud. Mao bitaw na nga matay siya kay usa ka matuod nga tao. Pero ngano iya mang gibanhaw iyang kagalingon tungod kay siya sa gibanhaw niya tungod kay nai kinaiya niya nga wa mamatay nga mao iyang pagka Dios. Naas uno Timoteo 1:17 ang Dios di mamatay. Busa dunay naa niya nga wa mamatay mao ang kinaiya sa pagka Dios. Kung mauuyon ka nga ang Dios dili mamatay. Sige. Huwag mong kasamot. Ang Diyos, lagi mamatay. Ha? Magbalik-balik tani. Ang Diyos, dili mamatay. Karon, kay imo mag-admitir na ang Diyos, dili mamatay. Puspon ko. Ganong imo mag-ipamatudan si Kristo mong matuod niya Diyos. Ganong iuyon ka man na si Kristo, ang Diyos, dili mamatay. Oo, bitang niingon. Huwag kang minas akong gisaysay ganina. Niingon ko nga si Kristo matuod ka Diyos. Ganong man, tungod kay ang amahan o siya, busara ang tanan nga iya sa amahan, iya ni Kristo, busa kay ang amahan matuod nga Diyos, naan si Kristo. Intunsa si Kristo matuod sa nga Diyos. Sunod pangutana, sumala sa Biblia, pila ba kamatuod nga Diyos ang ipaila? Ang Diyos usara, busa ang Diyos usara man, naan kay usara man ang Diyos, usara gyud ang kamatuoran. Maura gyud na nagbuhat sa langit o sa yuta. Kinsa man ang nagbuhat sa langit o sa yuta, mao ang Diyos, kitawag na natong amahan. Ngano man kay ang tibuok kalibutan, langit o yuta, igikan man niya, kanampong amahan, gigikan na na. Mao bitaw nga ang gigikan na, tawag na itong amahan, busa ang Diyos, mao gitawag na itong amahan. Huwag na magpasabot na Diyos nga amahan, kundi ang Diyos, ang amahan sa tanang kabuhatan. Gikan niya ang tanang mga butang. Hindi okay, na pila ka matuod Diyos, tumaga lang kayo. Usa na lagi Diyos lagi. Kining usa ka Diyos. Kining usa ka matuod ni Diyos. Usmo na ko. Ang usa ka Diyos, gitawag na siya ang amahan. Pero dili na Diyos nga amahan, lain ang Diyos nga amahan, lain nga Diyos nga anak. Pagingon niya nga, Diyos ang amahan sa ito pa. Diyos ang amahan sa ito pa. Ang Diyos mo ay gigikanan sa pagpamuhat nining tanan. Amahan ba? Gikan sa ito pa. Ang Diyos usara. Gikan niya ang tanang mga butang sa ito pa. Ang amahan
sa tanang kabuhatan mao ang Dios, mao nang gitawag siya Dios ang amahan sa tanang mga butang. Dili kay Dios nga amahan, lain ang Dios nga amahan ug Dios ang amahan. Mao na kay bawo sa mga butang. Dili pumunta na. Dagani ha, matud nimo nga ang magluluwas mao ra sa Dios. Oyon ka. Oyon ay. Kung mapaluwas duwaton mong dili Dios. Ah. Paspor ko. Ang tanang ta. Pag-explain. Tubaga. Kung magpaluwas dili ba Dios? Dili tanan. Kaya ngano, si Kristo manluluwas, pero sa iyang tawhanon nga kinaiya, nagpaluwas siya. Nasa Ranon 5:7, o sa mga adlaw sa tawhanon ni Kristo, siya, ha, nagampo, naghimog mga pangmuyo, aron siya maluwas. Naadi ha, ay Ranon 5:7, sa iya ng tawhanon nga kinaiya, pero sa iyang pagka-Diyos, manluluwas siya. Nga naman, tungod kay manluluwas siya, tungod kay siya mo nagpakamatay dito sa cross. Kunya, sa iyang pagka-Diyos, ha, sa iyang pagka-Diyos, siya mo ay, ya, siya mo imi anhidin ni aros pagluwas nato. Siya mo nagpakatao, mao nang ang Dios manluluwas. Pero sa iyang pagkatao, naghimo siya mga pagampo aron sa iyang kay di pa man siya gusto gayon ta mamatay, pero ingon siya, amahan kung mahimo, ha? Palapya kining kupa sa pasabot ang kamatayon sa iyang lawas. Pero sa iyang pagka Dios manluluwas siya. Sa to ba katong Kristo nga imong gihunan, manluluwas to. Ha. Katong Kristo lagi nga manluluwas, duhay kinaiya to, Dios og tao. Dili kay tao lang ang nagluwas nato, kundi Dios og tao ngano man. Kay ang kinatibukan kinaiya ni sa Dios na ama ni Kristo. Unya, naama sa niya ang pagkatao. Sa to pa, duha man siya ka kinaiya, Dios og tao busa ang nagluwas nato, dili tao, kundi Dios og tao. Uyon na nimo nga duha ka manluluwas. Katong Dios nga nagmuluwas si Kristo, o kini pong Kristo nga manluluwas. Ang Diyos na na siya nagpakatao. Sa ang Diyos lagi nagpakatao. Isa, wapakumuman. Ang Diyos, ang lintunganay niya, usa siya ka Espiritu. Itawag niya siya o Diyos niya, Diyos nga anak. May anis kalibutan na may lukway sa iyang kinaiya aron doon na makabaton siya dugo o gunod aron sa pagluwas mga tao. Pero kini siya, morning Diyos nga nagpakatao. Karang kay Diyos pa nga nagpakatao, na duha ang iyang kinaiya, doon na siya kinaiya sa tao, doon na siya kinaiya sa Diyos. Busa, ang Diyos... One minute. Matod ni Kristo, kini bang Kristo nga imong ipamatud-an karon nga mao matuod ni Diyos? Mao ba ni ang nagpaila nga ang amahan mao lang ang bugtong matuod ni Diyos? Ang pagpaila, Mr. Burrito, nagisgot na niya sa pagka-Diyos amahan. Ang ato niyang lagda nga ang pagka-Diyos ni Kristo, akong pamatunan nga si Kristo Diyos, siya sa magpamatuon nga si Kristo dili Diyos. Kung magpamatuon siya nga ang amahan Diyos, dili na namutima ang pagka-Diyos amahan o dili ba? Bes, ang among ipamatunan nga si Kristo Diyos, niya iyaning kuhan niya, karon iyang tumong, mao naman ang pagka-Diyos amahan. Ikay rola na. Dili ba imong gipahayag karon nga si Kristo mao ang matuod ni Dios? Ang akong pangutana, kini bang gipahayag nimo nga si Kristo mao ang matuod ni Dios? Mao ba niya ang nagpaila nga ang amahan lamang ang bugtong matuod ni Dios? Ang pagpaila nga ang iyang amahan Dios, wala gilales. Why lalis pag matuod? Nagligoon maginas mong pagtuo nga ang Dios amahan. Diyos man ha? Pero huwag man ang magpasabot na kung Diyos ang umahan, dili na siya Diyos, kining anak, dili na Diyos. Oh. Ano'y pamunta na? Ang anak sa... Atong ipahila, matuod nga Diyos. Huh? O kining Kristo, matuod nga Diyos. Oh. Pila na ka matuod nga Diyos? Ang ilang pagka-Diyos o Sara. Busa, ang pagka-Diyos o Sara, ang Diyos o Sara. Kung Diyos ang amahan, Diyos ang anak, doon kay usara sila sa pagka-Diyos. O matod ni mo usa sa pagka-Diyos. Sa Juan 20:17, niingon si Kristo, musaka ako sa inyong amahan, akong Diyos, inyong Diyos, king sa matayang sa tali. Diba niya? Pag-ingon niya nga, akong amahan, inyong amahan, akong Diyos, ikining Diyos, wala mamakaksiyang, kayang kang Diyos, iyang kipailang ang iyang amahan Diyos, pero dili man ang matutima ng pagka-Diyos sa amahan, kundili ang pagka-Diyos ni Kristo, may akong di patigbabaw din eh, kung mag-isgot ka ang pagka-Diyos sa amahan, at yun natana sa Trinity. Sa ato pa uyon ka na nga si Kristo wala mamakak. Wala naging mamakak, pero... Ang isulti ni Kristo, uyonan ni mo. Ang pagkaya, wala mamakak ni... Diba? Nangutan na lang siya kung wala mamakak. Hindi na lang, wala mamakak. Wala mamakak si Kristo. Wala mamakak si Kristo. Palagi! Wala mamakak si Kristo tungkol kay tinuod yun nga ang Diyos. Amahan, Diyos na!
mau bito na among among prinsipyo sa Katolikyo, among tinuan, ang amahan Dios, ang anak Dios, pero kay wa mata magisgot sa pagka Dios amahan, mao lang wa bisag mingon si Kristo nga ang amahan Dios, gusto na, pero wa na magpasag nagisgot nga ang amahan, amahan Dios, dili na ni Dios ang nagisgot, na? Natubag na. Sige, lain pagutan na. Matod ni mo nga ang pagka Dios dili mo usak. Oh, dili mo usak. Karon, uyunan ba nimo ni atong si Kristo sa buhat 2:21 sa ikawalo ka adlaw gitulis siya. Ito ni siya. Oh, sa wapas siya tuloy ya, unsa man to siya? Isu. Oh, sa to pa no usa, no? Sa usa mo lang. Si mo sa anya pagka Dios na pagkatao. Ako ko wa to mo to Dios. I have 1 minute on sir. I have 1 minute on sir. Naingon ko nga si Kristo gituli, ha gituli, ang iya na pagkatao. Dili ang pagka-Diyos. Busa, ang iyang pagka-Diyos. Bisa pa nag-ulog po sa iyang pagka-tao. Ang iyang pagka-tao, tinuod ba? Tuliod siya, tinuod ba sa tao? Tumag na lang, bro. Pero ni Uyo naman ka nga ang amahan. Ganihan mo. Okay ni Kristo. Uyo lagi ko, pero dili lang itiditi mo. Ano ka matuod Diyos? Awa lagi ka mag-esgot sa pila ka po. Diyos, ang ato niyo pa matuod nga si Kristo, Diyos, paniyo, dili. Dili kay mag-esgot ka, pila ka Diyos. Kaya ang akong, ang akong ipamatuod nga si Kristo, Diyos. Huwag ko mangutan na, huwag ko magpaila o gagang Diyos. O usaba o dili, o tulo ba? Ang akong ipamatuod nga si Kristo, Diyos. Matuod ka Diyos. Mauna, niya, nakapamatuod mo. Sunod pamunta, dili ba ang tema imo pamatuodan si Kristo mao ang matuod ni Diyos? Kunya, anong imo mangi, ni uyon man ka, nga ngamahan matuod sa Diyos? Imo mo lang pamutan na! Imo lang uyon na! Ni uyon ba sa akong pamutan na? Ni uyon mo ka! O, lagi tiro! O, na may tiro! O, niya! Uyon kong ngamahan Diyos, pero dili na mayo tong tema, ni ingo bitaw pa na! Dili lagi mo itong tema! O, niya! Karon, ang imo mangi pamatuodan nga si Kristo matuod ni Diyos, kung saan ang utahan na ko, ni uyon mo ka, ngamahan matuod ni Diyos, ni uyon sa ka nga si Kristo matuod ni Diyos, pila na ka matuod ni Diyos. Karon, pangutan na. Pamatud-an. Pamatud-an nga si Jesus Kristo mao ang matuod nga Dios, sumala sa Biblia o referensya. Okay, ano na to ha? Pamatud-an nga si Kristo mao ang matuod nga Dios. Para dito maglibog, klaro na ko nga dito mangutana kung ang amahan ba ang matuod nga Dios. Isyo niya kung si Jesus Kristo ba'y matuod ng Diyos. Karon, ang obligasyon sa negatib ni San Cristo pagmamatuod nga si Kristo dili matuod ng Diyos. Kung sa mga yung rason, kung kaya amahan mo'y matuod ng Diyos, inyo na ng obligasyon sa paglubar. So, ang pangutana niya, ang obligasyon sa constructive, mao nga paglubar o pagnigar nga sa ilang ipabaro nga si Kristo dili matuod ng Diyos. Para dito maglipo, ha? Okay. Karon atong introduce ang main speaker sa Iglesia ni Kristo. Kaganiha, kung natagad ninyo ang una na pagkakana, Peter Soriano. Kung ikaw ba'y nagpamatuod, ang imo bang pahayag si Kristo matuod ng Diyos o imong gilibungan ang katawan? Ganong ako mang gipangutana na, unsa ba ang tinguha sa atong Diyos kanatong mga katawan? Dinhi sa unang Timoteo 2:3 mao kini ang nakasulat. Kay kini maayo og nahamut-an sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha sa tanang mga tawo nga mga luwas og makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. Nganong una na kong gibangutana? Kay ang tinguha sa Dios nakita ang tanang tawo mga luwas og makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. Asa kining usa sa kamatuoran nga kiniunta ang angay makadangat kanatong mga katawan? Sa versikulo 5. Kay may usa ka Dios, usa-usab ka manalaban sa taliwala sa Dios ug sa mga tao, si Hesus Kristo nga tawo. Kung sa dayang kamatuoran, adunay usa ka Dios. Dunay manalaban usa taliwala sa Dios ug sa mga tao, si Hesus Kristo nga tawo. Natingala ko na akong papak, maisugon kayong pabarok nga si Kristo matuod ka Diyos. Samtang ang gibahayag ni Apostol Pablo, usa lang ang Diyos.
kinsa kini usaka Dios nga giingon ni Apostol Pablo. Dini sa unang Korinto, 8:6 mao kini ang nakasulat. Apan alang ka nato, may usa lamang ka Dios ang amahan nga nagabuhat sa tanang mga butang. Kinsa kini usaka Dios nga gipahayag ni Apostol Pablo nga kini ang gusto sa Dios nga mahibalo kita sa kabaturan. Mao ang amahan. Busa nga nun isuka ko sa iyang pahayag nga si Kristo mga matuhan ng Diyos. Kaya nga mahan mga matuhan ng Diyos. O nakasulat sa Biblia. Apan ka na ba nga kaalam o kahibalo nga usa lamang ang Diyos nga mga mahan. Anaabas sa tanang mga tao kung idayo natin sa city. Apan ka na nga kaalam wala sa tanang mga tao. Kana bang kaalam nga ang amahan mo ang maulang ang matuhan ng Diyos. Anaabas sa tanang tao wala eh. Pero naglibong ko na akong paatbang. May sugo nga. Kamaturan ang akong giparog. Pabarog. Yan ko siya, kamaturan. Salang matuod ni Diyos. Mga mga mahal. Kunya, may mga. Di ka po kakasabot. Why labot ang anak? Pero natingala ko, ang anak mo naging pamukatan nga maong matuod ni Diyos. Sa tiyan ba palamdahan, wa anak? Hagsa na! Sa una palang pagutala, mauwaw na itong magpahal pagbalik. Ito ba gusto nun? Kaya nga, no, kago na kayo sa Diyos. Kusa lang ang mahal. Maong matuod niya Diyos. Unsa pa'y giingon sa Diyos. Dini sa Isaias 46:9 mao kini ang nakasulat. Hinumdumi ang unang mga butang sa karaan, kaya ako mao ang Diyos ug wala nay lain. Ako mao ang Diyos ug wala nay lain nga sama kanako. Martod naman sa Diyos. Wala na lain Diyos nga sama kaniya. Pero supakon pa niya ang gisulti sa amahan. Imbis kita musunod ta sa amahan kung sa iya ang gusto, iya na siya na ni musupak. Nga kung ang matuuran ko niyang gipahayag. Pero sa mga sitas kung gibasa na nato, bugno na piniyang akong kaatbang. Hinaot na kamangan niya karuli. Baka sabot mo sa doktrina sa Iglesia ni Kristo. Huwag sa kinsa ang matuod ka Diyos. Huwag unsa-usap ang matuod ka kayuntang sa ato ni Kristo. O ka na hinungdan nga nga nung akong isumpak. Unsa ba'y sugo o auhag sa Diyos mismo. Dini sa 17:5, mao kini ang nakasulat. Huwag sana kapag-iksulti pa siya, ani akaroon o sa kapanganod nga mahayag milukop kanila ug ani akaron usa ka tingog gikan sa panganod nga nagaingon kini mao ang akong anak nga hinigugma nga kaniya adunay kalipay ako kaniya magpatalinghog kamo unsay gusto sa Dios magpatalinghog ka sa iyang anak kinsa man ni anak mo si Kristo unsa bay gisulti niining anak nga kini angay nato patalinghogan sumala sa atong nabasa sa 3 sa Juan, mao kini ang nakasulat. Kita na ninyo ang iglesia ni Kristo. Nganong di ba mutuo nga si Kristo matuod ni Dios? Gisulti ni Jesus kini nga butanga ug samihat siya sa iyang mata sa langit ingon, Amahan, miabot ta ang takna, himaya ang imong anak aron ang imong anak magahimaya kanimo. Ug mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan nga sila makailaunta kanimo. Ang usa lamang ka Dios nga matuod. Unsay gisulti aning anak kini ato matalihungan matud sa Dios unsa makaila unta sila kanimo ang ikaw ang usa lamang ka Dios ang ilaha Biblia o tinaw kay nito ilaha ni Biblia tu ato ni basahon sa 17:3 sumpay to mao ni nakasulat lihog lang ila mo pasakbat ha mawa ta sa pupa unsay giingon din ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao muila kanimo ang bugtong matuod nga Dios. Unsay gipahayag ni Kristo ang amahan mao ang bugtong matuod nga Dios. Ang gipahayag ni Jeffrey si Kristo matuod nga Dios. Kung ang amahan matuod nga Dios, bugtong matuod nga Dios. Unya unsamli si Kristo, bugtong. Unsamli, mao ni pasabot nimo, bugtong matuod nga Dios ang amahan. Unya ingnon nimo si Kristo, matuod sa nga Dios. Unsa mi tawagan na? Mao sa may matuod nga Dios, bugtong matuod nga Dios ang mao amahan. Karon, aron di maglibog ang tao, ipaila ni Kristo kung kinsa ang matuod nga Diyos. Ang matuod nga Diyos, mao ang amahan. Aron di maglibog ang tao, unsa bay gipaila ni Kristo. Sa Juan 8:40, mao kini ang nakasulat.
di ba nalatalik ko trabay butang na lang tabangan grabe ipalipat tapos ipanahan na apan karun kamo nagatinguha sa pagpatay kanako usa ka tawo na nagsulti kaninyo sa kamaturan nga ako nadungog gikan sa Dios aron di maglibog ang mga tao gipaila ni Kristo kung si kinsa ang matuod nga Dios nga mao nga mal iya sa gipaila ang iyang kagalingon nga si Kristo tawo kamaturan nga iyang nadungog gikan sa Dios dunay Dios nga nadungga ni Kristo nga nagpahayag si Kristo nga tawo kung si Kristo pa ang kinsa ang matuod nga nadungga pagkasalikwaot in tawo na nagjipre ay tapi nasi brand airplane, awak ada ke print surat ini? Gawas naman kang Kristo, kita sampai na pahayag. Mahitungod sa matuod nga kahintang sa atong Ginoong Yesu Kristo. Din is sa Buhat 2:22. Mga tao sa Israel, patalinghugin niyo kini nga mga puno. Si Jesus nga nasa bitlo, tawo nga gipamatud-an kaninyo sa Diyos. Ang Diyos mismo nagpahayag matod ni Apostol Pedro ipamatud-an si Kristo sa Diyos na tawo. Pero ang patpag ipansa si Kristo tao o Diyos sa matod sa kapo naman kami ang Diyos na mo'y atong kumanon. Siya na rin musupahe. Kinsa ba ang nagpahayag? Gawas kang sa Diyos. Dungog naman din natin ha, Pablo, kinsa ba? Dinis sa Marcos, 15:34, mga kunin ang mga kunin ang mga kunin sa sinturyon, nga nagpindog dito sa pagkakaya, nga nabukto na ang iyang hawa na siya. Sa pagkamatuon sa yun, kinintawhan na, anak sa Diyos, ang pahayag sa sinturyon, kinintawhan na, huwagin mo yung sinturyon, kanang Diyos ha, tulog kang jipre, Diyos si Kristo. Sus. Sa likod po itong ang kadipre na yun. Kadipre, kung naot nga sunod ano yun, mapadutrina na nila. Kinsa pa, ano pa kaya? Hindi, sa kisirin ni Jesus. Kung bigula si Jesus, kasi lumuban sa sinuro ng tulukon, sa marita, bisni ng mga bula. Kung si Pilato, mayroon kanila, tanawa ang tawa. Si Pilato, tanawa ang tao. Tanawa ang Diyos. Tao niya po rin naging matulungan. Sakto. Ito man sila. Sa ginoon ni Ginoong Isang Kristo. Kinsa pa'y nagpahaya. Kinsa pa'y nagpahaya. Hindi sa Lucas 23:39. Ito na sa 41. Okay niya ang nagkasakal. Ugusa sa mga tulisan nga nagabitay nagkapasimala kaniya nga nagingon, dili ba ikaw mao si Kristo? Magluwas ka sa imong kaugalingon ng inamo. Apan ang usa mitubag, ug sa nagbadlong kaniya miingon, wala pa kay pagkahadlok sa Dios bisan ana ikaw sa mausab nga pagkahinungdan sa silot ug kanato sa pagkamatuod matarong gayud kini. Kay nagabuhat kita sa angay sa atong mga buhat, apan kining tawanan walay gibuhat bisan unsa nga kadaotan unsa gipahayag sa usa ka sa tulisan matud niya kining tawhana ang tulisan kauban sa gilansag ni Kristo dito sa krus nagpahayag kining tawhana kung natinga ako na kung kaatbang maisugon kay upabarog din sa plaza na si Kristo Diyos na waga ni dito unsa naman tali akong kaatbang oy maisugon kay upabarog. Yes. Ingon siya nga, karun, kaming mga iglesia ni Kristen, anay ba kaming matingala? Na adunay ba wali? Balain Kristo, ulain nga Jesus? Kung sabi giwali ko mga apostol, Kristo na tao, o Jesus na tao. Pero matingala ba mi? Nga adunay magwali? Nga lahi sa giwali sa mga apostol? Uy, dili na may matingala. Uy. Ganun man, dini sa unang Korinto, ay kadang Korinto 11:3. Apa nahadlok ako nga tingali sa bisan unsang paagi, ingon sa gilimbugan si iba sa gitin sa iyang pagkamalalangon, pagadauton niya, pagadauton ang iyang tip, inyong hunahuna, gikan sa kasayag o kaputli, mahitumot kang Kristo. Kaya ang nagkaabot, magawali, ugaing nga Jesus, mawala na mo, ikawali, kung nagadawat ka mo,
sa lain nga espiritu nga wala ninyo madawat, kun lain nga maayong balita nga wala ninyo madawat, maayo man ang inyong pag-antos kaniya. Angay ba kaming matingala nga dunay magwali og laing Kristo o laing isang dili ana? Ngano man di pa sila anak ni Apostol Pablo nga adunay magawali og laing nga Hesus mao nga natuman ang gisulti ni Apostol Pablo. Unsay pa ba gimakak ni Jitri nga si Kristo tao ang gipamatuod ni Kristo? Ya, si Jitri perpedyo pamulipas nga si Kristo jud kuno matuod nga Dios. Dili kuno ta magiskot amahan kay ang tema si Kristo ang pabutagan natural. Ano di man pwede na ito isgutan? Kaya hindi sumpa ko sa akong kaatbang na si Kristo ba't mo Diyos musumpa ka ni kasawa sa tabutan. Kinahanglan, ipakita ang imong isupakan. Ngayon mo na ikaw ka, kana imo, kitom na. Sige lang ko gingon ito, ipakita ang puti. Ano makaila ka, nga nisumpa ko nga, ganong itom na siya. Hindi amang puti, di ba? Sunod mo pa, sunod. Karon, nadungog ninyo. Unsa ba itugo ni Apostol Pablo niadto mga tao nga magawali nga lahi sa ilang ginawali? Dili sa Galacia 1:9 mao kini ang nakasulat. Apan bisan pa kami kung usa ka manulunda gikan sa lagi magawali kaninyo kay maayong balita nga lahi sa among ginawali kaninyo, ipatumlo siya. Unsay tugon ni Apostol Pablo kung adunay magwali nga lahi sa ilang ginawali? Uy, ipatumlo. Kung maudin ay tamang kasala, kung tungloho na ito ni Jeffrey. Ano man? Tunggo niya po si Pablo. Pero nila na ito ni tungloho na kay maluho ito. 2 minutes. Ato lang yung nun nga. Ay, lata ni Jeffrey. Ayaw lang ba? Sa tungo na, di ba ganda? 2 minutes. Kung mao, nadungog ninyo ang pagganan sa Iglesia ni Kristo, kung unsa ang mga matuod nga kahimtang sa atong Ginoong Jesucristo ang ipahayag sa mga apostles, si Kristo'y tao, ipahayag sa mga apostol ang matuod ni Dios nga mao ang usa napakatin-aw pinaagi sa nakasulat sa Biblia nga usa lamang ang matuod nga Dios nga mao ang Amahan, dili ang atong Ginoong Jesucristo. Tingali atong kaatbang tana. Asang sitas mabasa nga si Kristo dili Dios o dili matuod ni Dios? Natural. Dili ginato na mabasa. Dili. Ngano man? Ngano nga ato man ang ingnon nga? Dili Diyos si Kristo nga nakasulat. Usa lang ang matuod ni Diyos nga maungmahan. Imo diyong ipalusot kung asa mabasa nga si Kristo dili Diyos. Ang pangutana. Ang Diyos ba? O ang tao ba? Pwede ba siyang Diyos? O ang Diyos ba? Pwede ba siyang tao? Ezekiel 28:9 mao kini ang nakasulat. Matod ni Kristo, naninguha ka mo sa pagpatay kanako. Usa ka tao, nagsulti sa kamatura. Ang tao ba? Pwede bang Diyos? 28:9. Muingon pa bagay di ikaw ni atong... Muingon pa bagay di ikaw sa atubangan ni atong nagpatay kanimo. Ako mo ang Diyos. Apan, ikaw tao man lamang. Ug dili Diyos. Sige mo din eh. Ang tao, dili Diyos. Kung mao kay si Kristo tao, dili siya Diyos. Pinaot ang makasabot din atong higala si Ibrahim Chipre. Napakatinaw ang pahayag sa Galing. Usyas, kung sino ibe? Time. Ano kasi? Okay, inyo na dungog ang atong speaker mga sa Iglesia ni Kristo. Sa iya mapabarong sa tema nga pamatudaan nga si Jesus Kristo matuod nga Diyos. Karon panahon na para pagpamutana sa team leader. At agad ng 10 minutos sa pagtanaw o pagtubag. Relax ha. Mga 5 minutes. Yay. 5 minutes. Paningot pa speaker. Ade, okay. Ade, okay naman siya. Sila ako papalan sa sunod. Sige na, okay go. Una ang pangutana kadto sa akong kaatbang Iglesia ni Kristo. Una ang pangutana. Pag-o pag-iang niya miluwat sa iyong baba basta pagkain mong abis. Pag-ingon ani, pag-ingon ni mo na ang Diyos dili tao, ang tao dili Diyos. Ang pangutana sa pagsulti ni ini na tao na bas Kristo wa pa.
di Antubag. Nakabaton lamang o Kristo ni atong gipanganak ni Maria alas siya patupat o sunod ng mga nataw na ba si Kristo? Ang akutan lang, nataw ba? Sa wala pa gipanganak si Kristo, wak pa siya mataw. Karong ang pangutana. Ang pangutana, nataw na ba si Kristo ni Gayun na pagsulti na ang tao di ni Diyos, ang Diyos di ni tao. Nataw na ba si Kristo ni Gayun na wak pa? Wala pa, wala pa. Wala pa. Wala pa. Sa to pa? Explanation, wala explanation. Kaya pa man ba tao? Gusto nang imugingon na ang Diyos di ni tao, ang tao di ni Diyos. Karon ang pangutana. Sa diyang nataw na si Kristo, makapasa pa ba kang ang Diyos? Tao ang Diyos, dili tao ang tao dili Diyos. Sa dihang na tao na si Kristo, makabasa ba ka o dili? Manaka. Sa dihang na tao na si Kristo, matinaw ngayang gipahayag, kaangamahan, maulang matuod nga Diyos. Ayaw sa ko. Makabasa ka ba? Una na explikan. Hindi man maulang sa ko. Ayaw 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 sa ko. Ano makatukong siya? Makabasa ka ba? Makabasa ka ba sa Biblia sa dihang natao na si Kristo? Makabasa ba ka din sa pagkontrogon nga ang Diyos dili tao, ang tao dili Diyos? Ya, yeah, dito ba? Napakasimple ang pangutana, no? Makabasa ko loko nga ang Diyos dili tao. Ang Kristo nga atong gisgutan, nagpahayag siya nga siya tao sa kamatuoran. Makabasa. O gipahayag ko sa niya nga ang amahan mao matuod nga Diyos. Ang iya pangutan, makabasa ka ba? Oh, nakatipatinaw na kasulat nga usa lamang ang matuod nga Diyos mao ang amahan. Ang iya pangutan, mabasa ba? Di na ko mabasa. Wala yung mabasa. Ang iya pangutan, wawa. Mabasa ako sa nga pangutan. Wala. Minata. Naabay mabasa sa diyan wa pa mataw si Kristo. Sa diyan nataw. Sa diyan nataw na. Sa diyan nataw. Sa diyan nataw na si Kristo. Iyang ipamatuod nga ang sa kamatuoran nga siya itaw aron di maglibog ang mga tao gipailaw sa niya nga ang amahan matuod nito. Sunod pangutana. Nato ba ang pangutana? Okay. Ikaduhang pangutana. Kay imo mang giingon nga si Kristo tao dili gyud Dios. Ang tao makaluwas ba sumala sa Jeremias 14:9? Ang tao makaluwas pa o dili? Kung gusto sa Dios nga himuon ka manluwas, pwede ka manluwas, ikaw pwede kay mo. Jeremias 14:9. Kung gusto sa Dios kung himuon ka manluwas, pwede nga ni man. Na mao na mao na na. Mao ba na atong mabasa sa Jeremias 14:9 nga ang Dios ang imong gingon kung himuon kang instrumento, mao ba ni mabasa o dili? Tinawag yan ang kasunat. Kung himuon ka sa Diyos kung manluluwas, pwede kang makaluwas. Wa matubag ang pangutana. Pangutana niya, sigun sa Jeremias. So, tumaga sa Jeremias. Ayaw mo ba sa Diyos? Mabasa ba na sa Jeremias? Sigun sa Jeremias, ang Diyos o ang tao dili makaluwas. Karon ang pangutana, uyon ba ka na? Uyon lagi ta pabinaw da. Uyon lagi ta sa gisulti sa atong Dios. Mao bitaw da imo ko. Unsa man? Unsa man imong gayon na? Sa Mao lagi ko uyon ko sa dakasulat. Mao bitaw da imo ko kung gusto sa Dios nga himuon ka man lulas, wala tay mo kontinuod nga himuon ka man luwas. Ang pagka manluluwas sa atong Ginoong Hesus Kristo, buhat kana kabubuton sa Dios nga himuon siyang manluluwas. Judas 1:25. Lain pangutana. Nasa sa Juan 18:36. Ingon si Kristo, ang akong gingharian, wala nining kalibutana. Ang pangutana, hari ba si Kristo dili? Wala man kay supak si Kristo hari. Si Kristo gitawag sa buhari. Pero doon na pa'y muhari pa niya katumong amahan mo. Kay hari man si Kristo, diin man siya ang iyang paghari, diin sa kalibutan o dito sa langit. Ipamulong naman ka na nimo. Paghari sa Diyos ni Kristo. Ni Kristo, ang ningon ni Kristo, ang paghari ni Kristo, ayon ang pagkatuos. Hari ang paghari ni Kristo. Ni sa kalibutan sa langit. Dili sa langit, usay sa langit. Dili sa langit. Sa langit sa yuta ato ba? Karon ningon man siya, dili ang iya paghari dili sa yuta, sayop na ka.
Sayup na kao dili. Ingon sa angin pa kami dili ni sa kanila. Sayup na kao dili. Ayo, umana umana. Si Kristo gitawag usab hari dinhi pa sa kapitan. Ang imo pangutana, ni imo man siya nga, di siya hari dini. Di man ako pabilin si Kristo dini. Ang iya pakari, magpadayon, ngadto sa langit. Sunod pangutana. Kay magpadayon man, nagtungon ka nga, hari siya daan dito. Sa langit. Wapa man siya dito. Subo pa dito. Punta siya dito. Nagayon si Kristo. Ako dilin na kadiri. Ingo si Kristo, ako dilin na kadiri. Sato pa, gikan siya dito langit. Ang pangutana, hari pa siya dito, dili. Madeto ba? Si Kristo hari usab dinhi sa yuta. Apa nang iyang pagkalagi? Ayo ayo ayo. Si Kristo hari usab dinhi sa yuta. Ang pagkahari niya magpadayon ngadto na sa gingharian. So ang akong pangutana wa kung paghari ba siya sa langit? Mabito gi ingnat ni Kristo ko dili nang to dito sa. Daan na siyang hari dito dili. Daan na. Hay pangutana. Hay pangutana. Daan na ba sa langit? Kahari dito sa langit o dili? So pa sa kalibutan. Oh, pa sa kalibutan. Minaw. Si Kristo gitagana na daan sa wala pa. Sa wala pa amat ang kalibutan. Naa siya sa una-una sa man, ug ang pagkahari niya makabantun lamang ni adtong nataw na adtong kang Maria. Kristo naa pa sa una-una sa mahan. Wala pa. Ayaw, sir. Ayaw. Haro ka makasabog ba? Haro ka, ito bang lagi? Usap ka mo. Diba, stop sa ayaw ang balabos ko yung para. I-adjust ka. Diba, sige, sige. Si Kristo, hari na din eh. Langit. Kung ba mo lagi tikan? Unsang taong. Dede, ako'y murol. Ako'y murol. Ako'y murol. Para masintol kayo na ito, mag-aakon. Hari na badaan siya sa kalibutan. Dede, explicar. Sa wala pa ang kalibutan, naaka siya sa una-una samahan, unang Pedro. Ay, dili. Ang iyong pangutan na, atas to, untok, ato lang, para masayod sila. Nakabaton na ba ang Kristo, di atong ipanganap niya si Maria, o din sa kalibutan, nahimo siyang hari, hari sa Israel. Marcos 15:32. Unya, pag ang iyang pagkahari, magkapadayon, ato na, saging harian sa langit. Wala, ato ba? Ni Maria. Si Kristo nahimong hari, hari sa Israel, Marcos 15:32, dito isaka na siya sa langit, nahimong siyang hari nga walay katapusan. Okay, okay, wala, klaro na, klaro na. Masabot na siyang tubag, ikaw na ibahalag palungap, ako nakasabot na tubag. So, klaro, tataw ka nito. Dire sa nakabaton og pagkahari nila sa kalibutan, nagpadayon sa langit. Pero wa siya nag-ingon nga hari daan sa langit pa. So karon na kaya ito ba? Bato na lang nato. Dahil mo ito na. Dahil pa ko ito na. Si Kristo, kay tao raman yun. Kay tao raman. Kini siya. Kay tao man. Ang tao, giumol, gikan man sa lapo, gikan sa yuta. Kining pagkatao ni Kristo, gikan sa yuta, gikan sa langit. Wala kay supa, nagingkan siya sa langit sa marupa. Gingkan sa langit ato ba? Ang iya pagkataong? Wala tayo supa. Ang iya bang pagkataong? Gingkan pa sa langit o gingkan sa? Ito pa na, gingkan sa langit. Gingkan sa langit? Palawap, kay gingkan man sa langit, ang iya pagkataong, ang pangutana, doon na nayuta dito. Ano ba 'yun? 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 Ano ba 'yun
sasta ba mga mara? Ay, sakita daw eh. Ay, parang sir. Sakit yun. Nag-adjust siya mga. Sige. Magbuta na. Magbuta na. Sige. Kaya tao, gikan man sa abog. Gikan sa yuta, giumul. O niya, karun, nangutan ako. Ang kini niya pagkatao, kaya tao ni Lucas Cristo. Kini niya pagkatao, gikan ba sa yuta o gikan sa langit? Yan, tubag. Kung gusto sa Diyos, kung asa ka pa, tawa bisa lang ba? Bisa lang ba to? Baka hina pa mo ka na. Sige, gito mo pa ka itong ginong Diyos. Ang pagkatao ni Kristo, din hina sa kalibutan. Nga, gipanganak na ni Maria. Nakabaton lang o tao sa kahinta, niya itong gipanganak. So, wapa gipanganak ni Maria. Napasak na una sa lahat. Sato pa di ay. Lay pa tala. Sato pa di ay. Katong dito. Ay, pa komentaryo. Gilibutan na rin. Sato. Nag-premise siya si Pungtana. Para masabot niya ang Pungtana. Sato pa di ay. Kaya ngayon pagkatao, din hiram na sa kalibutan. Katong dito pa siya, wapa siya maalimingon siya. Ako may anhin. Sato pa daan na kasi ako may anhin sa kalibutan. Aarus pagluwas. Kalang ako may anhin. Katong minung ako, tuwas langit. Tao to o dili? Ako may anhin. Ano yan to ba? Time. Pag pamatuod nga si Kristo, matuod nga Dios. Matuod pa niya ganina mga kaigsuunan. Hastas kuno ko ni si Jeffrey. Nga nung iag yung kuno gisupak ang Biblia. Huwag yung kumusupak ang napagkatao. Sige lang siya ingong mga teksto. Ang katong kawatan, may ingong yung nakinig tawahan na. So, iyan yung pamatuodan nga si Kristo tao nga nahibawa naman tantanan na bisa di pa na niya basahon. Ha? Ang pagkatao ni Kristo, iyan ipamatuod din sa Biblia. Pagkaway, nada na. Nga mingon ta nga ako pamatuodan nga si Kristo tao. Tao lang yun na siya. Iyan hina siya nakita sa mga tao na matay. O niya, iyan giayo ang mga buta. Ha? Iyan giayo ang mga buta. O niya, karon, ang mga makul, ang mga minatay, iyan gibanhaw. Karon, ang pangutana, kining gibanhaw, tao rin din siya. Ha? Ingon man kayo siya, akong luwason ang tibuok kalibutan. O niya, karon, ang tibuok kalibutan, luwason lang magong tao lang. Usa ka na nga itanong sa inyong una-una nga kung ang usa ka tao makaluwas pa sa tibuok kalibutan unya mo angkon nga ang langit iyang tingharian unya usa man mingon siya nga atong tuuan si Kristo kay si Kristo mao'y giingon nga tuhui ang akong anak unya karon kay atong magtuuan ang iyang anak ang gisultis anak mingon man siya ngadto sa akong amahanan ngadto sa langit dunay daghan nga mga lawak ha. Mag-andam ako alang kaninyo sa tupa. Siya'y tagiya dito, kasi siya magay mag-andam. Kaya nga nung, kung dili pa siya tagiya dito, nga nung siya may mo-andam o mga lawak para sa mga apostolis. Magbuot siya dito. Nga dili pa to iya. Sa tupa, siya mawang hari ngadto sa langit. Husto ang iyang giingon nga kining akong paghari, ha? Wa nining kalibutan na. Ang iyang paghari, wa nining kalibutan na. Uya, unsa man ni dinhi. Isaya maingon ganina, nga paghari ni Kristo, ni ano kuno nining kalibutan na. Unya, ang iyang pagkatao kuno, sugod ka din sa yuta. Dini, unya, unsa man ito katong dito sa langit. Ingon siya, ako, dili taga dinhi. Kamu taga yuta. As ato mabasa, nasa Juan 8. Nagingon niya, ako, ha, ako, dili taga dinhi. Unya kana sa Juan 3:31, siya nga nagagikan sa langit, labaw sa tanan. Unya kana labaw sa tanan, di ba mauman ang Dios? Unya, siya nga nagagikan sa langit. Unya karon, gikan sa langit, ni anhiman sa kalibutan. Unya uyon ta nga ang nahisulat gusto gyud. 1 Timoteo 1:15, ang agyon natong tuan nga si Kristo mi anhi sa kalibutan. Sa to pa kay mi anhi, kung wa pay tao dito nganong do na may mi anhi? Ha? Sa to pa, doon na ganyan, hinga dili tao. Kinsa man eh. Ha, niyan eh. Kung kinsa may mo anhi kung wa pa. Ah, nagsugod na din na dito sa pagkatao ni Maria. Dili, uy, niyan eh ga eh. Daan na nga naa siya. Kay way mo anhi kung wa na siya. Niya ka lang naadaan. Kung sa man na, tao na dito daan. Mauna nga, dili na siya tao. Maubitang nagpakatao dito ni Maria. Tungkol kay dili na siya tao. Nagpakatao dito ni Maria. O niya, sa dihang na tao na siya,
doon na siya, nakabato na siya, o kanang dugo, o kanang lawas nun nga kinaiya, o mao kinaiya ang giluwas na to, gigamit ang lawas o dugo ni Maria. Kunya karon, kadakong katapang ni Maria, ha, na makabato, o dugo ang atong Diyos, aron kay ang Diyos, Espiritu man. Maabitaw nga, ang Espiritu, may lugway sa iyang kanang gahom na makabaton siya dugo aros pagluwas sa tanang katawan. Ngano man, tungod kay nasiranon, no'y bibay tidos, kung way pagpatulo o dugo, dili dito maluwas. Busa kay ang Diyos man yun, mo'y nagtinguha nga maluwas ng tanan, iyan ang gisulti ganina, nga ang Diyos, nga naninguha yun, nga maluwas ng tanan, nasa 1 Timoteo 2:4, iyan gibasa ganina, nga ang Diyos, maninguha, nga maluwas ng tanan, mo hinungdan nga ang Diyos diyon ay mo bianhi aros pagluwas nato. Unya sa unsa mang paagi? Ang Diyos ba nga dili makita, di lagi pun makita nato. Why unod og bukog? Mao na diha nga nagbaton siya og lawas nun nga kinaiya aros pagluwas ka nato. Ano nga kining Diyos mo imuluwas nato? Dili ang pagkatao lang niya. Ngano man kayang yang pagkatao? Usa lang na sa iyang kinaiya. Haron maabot siya din he, nga mapakita sa tanang katawahan nga giluwas na ta niya. Kung dili, kung wase dugo, dugo o gulon, unsaon man pagkahibaw sa tao nga giluwas na siya. Mao na nga, nagbaton siya glawas, nagbaton siya o kanang dunay dugo o gulon, aron makita sa katawahan, aron mutuo ang katawahan nga kitang tanang giluwas gud ay niya. Ngano man, kaya doon naman nakita. Pero ang kamaturan na Diyos gud ni nga nagpagkatao. Unya ako sa gipangutan na ganina. Nga ang tanan nga iya samahan, ha? Ang tanan nga iya samahan, iya ba ni Kristo? Na may mabasa nga ang tanan nga iya samahan, iya ni Kristo. Unya maingon sa tao lang si Kristo nga ang amahan. Diyos, ha, na man ang kinaiya sa Diyos diha si Kristo. Ang tanan nga iya samahan, matur pa niya na sa Juan 16:15. Unsa maingon siya? Ang tanan nga iya samahan, ako kana oh paro na kayo ang tanan niya sa mahal o niya nas kulusas dos noybe naging mo na ang tibuok na kinaiya sa Diyos na sa iyang pagkatao saguho ko na dili kay magpasapasap ko na halawa lang na ninyo basta kulusas dos noybe ang kinatibuok ang kinaiya sa Diyos na diha sa iyang pagkatao na kaya ang kinatibuok ang kinaiya sa Diyos na man ni Kristo busa ang kinaiya sa Diyos kinatibuok man ang pagkamatuon kay Diyos na ba na sa amahan. Naa kayo, busa kay naa samahan ni Hingus Kristo. Ang tanan nga iya samahan, ako kala sa ito pa. Ang pagkamaturod nga Diyos, naasam ni Kristo. Pagkasimpul anang kanang huna-huna oloy, niya di po kasabot. Sige nung kamatuon anang pagkatao, na tao-tao, bisan pag kinanin mo pa sa hondo, tuumi ala. Bisan pag isulti na sa mga batang kang may tuumi nga naman. Kay bisan dili basahon sa Biblia, tinuon mag yun ang namatay dito, taong dito. Pero wa magpasabot nga di sa Diyos, sa dihang nahimo siya tao. Imo kay, ako ipamatuon nga tao sa Kristo. Uy, nagpamatuon na lang ang dili Diyos siya. Uy, ang atong tema na si Kristo Diyos, wa kong muingon sa akong pagpabaroga si Kristo, dili tao. Kay kung muingon pa ko sa akong pagpabaroga si Kristo, dili tao. Gusto ko taga, nigarunta na imo nga si Kristo tao. Di ba? Klaro kayo, kung sa may niga sa Kristo, sa kanang dili tao, nadigaran nga si Kristo tao. Pero huwag magkumingon sa akong paparog nga si Kristo dili tao. Sa ito pa gusto ang siya nga iya yung pasahon nga si Kristo tao. Huwag yung kumingon na si Kristo no, nahin mong tao. Nga ako malang gisulti nga si Kristo na mong tao. Iya nga pong pamatunan nga si Kristo tao. Kristo pangita na ninyo. Kaya maingon na ba siya nga doktrinahan na kunutan niya? Maayaw kita ka kaya madoktrinahan ta. Papagbuhibuhin sa dugo ba? Mauna mga kaigsunan nga dili mahitabo na si Kristo dili matuon ni Dios. Ngano usas katarungan yun ana nga ang tanan nga iya sa amahan iya ni Kristo ang pagkamatuon nga Dios sa amahan mao sa pagkamatuon ni sa Dios ang pagkamatuon nga Dios ni Kristo unya karon kung dili matuon nga Dios si Kristo dili sa matuon nga Dios ang Dios ang amahan nga naman kay ang tanan nga iya sa amahan iya man ni Kristo oh nga dili dito matuon kung matuon ang amahan nga Dios naan si Kristo matuon sa nga Dios kay ang tanan nga iya sa amahan usbon ko iya ni Kristo. O sana, pamatunan din ako. Nga si Kristo, Diyos yun ang matuod. Nga naman, usara na siya sa amahan. Nga, iyang ingon din sa 1 Corinto 8, 6, ingon siya, mausalaman ka Diyos.
usala man ka Dios ang amahan. Mao na mga gigsoonan nga pag-ingon niya nga 1 Corinto 8:6. Pag-ingon niya nga may usala man ka Dios, ha? May usala man ka Dios ang amahan. Gusto man na. Wa man na magnigar nga si Kristo dili dili Dios. May usalamang ka Dios. Pag-ingon niya, may usalamang ka Dios ang amahan. Wala magpasabot nga ang Dios kay amahan eh, kundi ang may usalamang ka Dios ang amahan. Sa to pa, ang gigikanan sa tanang mga butang. Kana mo sa ka Dios, mao na gigikanan sa tanang butang ang gitawag ng atong amahan. Pero dili na Dios nga amahan, Dios ang amahan. Klaro jud kana ang amahan nga mao nagkuha sa to pa usa na pag Dios. Nya karon, wa bay labot ang anak ani og ang Espiritu Santo. Labot oy, pero iya mingingan lang ang Dios nga amahan man imong ipasabot. Dios nga amahan, dili na mo ipasabot diya sa 8:6 sa 1 Corinto. Ang ipasabot sa 8:6 1 Corinto nga usa lamang ang Dios nga atong gitawag og ang amahan sa nga mapubuhat sa kalibutan, mapubuhat sa langit ug sa yuta. Kinsa ang usa ka Dios, ha? Mo ni gitawag nato ang amahan. Sa to pa didto gikan to tanan ang usa ka Dios. Pero ang usa ka Dios naglangkob ba sa tulok langkob mao na si Kristo. Apil gyud nya man unsaon man pagbuhat sa man sa tibuok kalibutan. Kung wa si Kristo nga si Kristo man mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Iyang gibuhat ang langit ug yuta, pinaagi sa iyang gahom ug kaalam. Nya kinsa ning gahom ug kaalam? Way lain, 1 Corinto 1:24, si Kristo mao ang gahom o kaalam sa Dios. Busa kining tanang mga butang, kung wa si Kristo, way mahimo ang amahan niya naman. Kay si Kristo mao ang gahom o kaalam sa amahan. Unya, maingon siya nga, way labot si Kristo na pag-ingon, ang amahan. Nato ang Dios ang amahan sa tanang mga butang. Gusto ka na ang usa ka Dios diha gikan gumawit ang gitawag nato ang amahan. Dili nga amahan, lahi lang nga amahan. Ang Dios ang amahan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao na gitawag di ang usa na ka Dios, pero gilangkuba na sa anak sa nganu man kung wang anak di man sa kahimo kana tanang tibuok kalibutan. Mao na ibuhat ipasabot diha. Dili kay miingon ta usa ra ang Dios ang amahan, ang Dios nga amahan. Dili wa di man na diha Dios nga amahan. Dios ang amahan. Sa to pa ang amahan sa tanang mga butang, gigikanan sa tanang mga butang ang usa ka Dios. Iya man likwaron. Iyang likwa husto ang gibasa, pero sayop ang pagsabot. Nga, kung may labot ang anak, unsa man niya pagbuhat sa langit o sa yuta, unsa man niya pagbuhat, nga si Kristo man mo ang gahom o kaalam sa mahal. Mao na diyan nga, gibuhat sa langit, gibuhat sa Diyos ang langit o ang yuta, nga sa Jeremias 51:15, nga ang mga butang, tanang mga butang, langit o yuta, gibuhat ni Kristo, nga gibuhat sa Diyos, pinaagi sa iyang gahom o kaalam. Sa ito pa, ang gahom o kaalam, si Kristo na, nga kung hindi niya yapil, suway labot si Kristo, ani, anong mahal na yan, kay bugtong, ang kaya nyo na usalaman mo na mga kaigsunan na lahi ang interpretasyon nila. Na, kung wa si Kristo, huwag mahimu tao ng amahan. Ay nga naman, tungod kay si Kristo, mo'y gahom. Kung iyan lang, dili, tao lang si Kristo, huwag gahom. Ang pangutana, makahimu ka ang amahan? Makahimu ka sa bisanon sa video? Nga naman, kay si Kristo, mao ang gahom mo ka lang. Maubitaw na nasa Juan 1:1, klaro dyan kayo nga, si Kristo daana, huwag pang bisanon sa. Si Kristo daana. Si Kristo mauna, kining pulong mauna, kauban na ni sa amahan. Sa ito pa, kung wala pa na siya, hawa pa na siya sa una, kung sumay gahum sa amahan, nga kining iyang gikauban, mao maning iyang gahum mo kaalam, nga karon sa man niya sa pagbuhat sa mga buta. Maubitan na nga, sa sinugdan mauna ang pulong. Ang pulong kauban sa Diyos, o kining pulong, matuod niya Diyos. Paano ano sa Biblia? Ha? Matuod niya, uhuan, uno, uno, tres? Ha? Usbo na ko, aron madungog yun niya, matuhog yun niya, kaya ang among tema, pagka matuod man ni Kristo nga Dios. Naging na sa 1:1, sa sinugdan mo na ang pulong. Ang pulong, kauban sa Dios, o kining pulong, matuhod niya Dios. O, nga, wahan siya kabasaan na, basig, kung doon ay mabasa iya lang isang likway, mita siya glain, kanang dilit mabasa. Mao na ay mabasa. Unya among tema, mabasa ba sa Biblia? Mabasa. Pero bisag asa na ni mabasa, basta na ay mabasa. Pero kung maingon ka nga riwa mabasa, kami mong mabasahon diyan, awa man ang basa diyan. Nga nung atum ko kasi, di mabasa, na ay mabasa, di ka. Nga ka nang, di mabasa, anak yung anak. Mao na mga kaigsunan, nga kung maingon ka sa mabasa, nga sa Biblia. Nga gusto ba mong akong basahon? Nga si Kristo matuon nga Diyos, atong basahon, atong basahon na? Ay, hapit na lumang oras. Atong basahon nga si Kristo, si Kristo, matuon nga Diyos. Masayaw na ito sa Juan 1:1. Juan 1:1 na ito, kung kingon.
Puan. Living by Paul. And the word and was truly God. Satu pa. Kini word lah truly God. Satu pa. Matuod nga Dios. Unya pulong nemo magtao. Ha? Naimo magtao. Unya ipuyo uban kanato. Kinsa ni ang Emmanuel kini? Unsa lang po Emmanuel? Dios nga naguban kanato. Di dia po sa mato anang kini Emmanuel Dios nga naguban nato. Ya kinsa man ni siya? Kinsa man ni Emmanuel nga Dios nga naguban kanato? Mingog siya nga tao lang na. Supak na sa tagna. Ang tagna, Diyos kayo't may mani huwag magluwas ka na to. Yeah. Katumanan ba ni si Kristo? Katumanan. Kung dili si Kristo, hatagin miglain nga dili si Kristo. Kaya atong tanawon kung natuman ba niya sa Biblia. Kanain mong gingon, nga Diyos, nga muani aros pagluwas na to. O niya, para na ko, natuman ni Diyan ni Maria, kay si Maria ulay man. Ang tagna, ulay. Magmanag ko sa ka, lalaki, pagkatawagun o Diyos, nga nag-uban ka na to. Kiling Diyos nga uban ka na to? Maon ni si Kristo, maon Emmanuel. Klaro na kayo mga teksunan. Wa dili na ipag-ulipas pa. Dili na nagtadyo trinahanan ni niya. Ano man? Sus, kanilin trina. Katulad na isang libayo. Kaya nga no, tao lang si Kristo, di na makaluwas. Pusa kay tao po na. Kung tao si Kristo, di man makaluwas. Ganun mo ito ang tanilang doktrina. Nga si Kristo tao lang. Iyang ipamatuod nga tao. Sorang kamamahayag sa Iglesia ni Kristo. Kapa, oras pa pagkautana. Si amang utana inbiyap sa speaker, muli si Mr. Brother Boy Serapin sa Iglesia ni Kristo. Ibig pa kayo ang isulti ni Brad Jeffrey. Kung ato ko magtumusabasa, pakikisulti niya. Ito ko magtumusabasa, pakikisulti niya. Ito giingon niya. Si Kristo ay mutingok. May kusong ka bro, kada babate. Marapag mo na, Brad Jeffrey. Ang tulong 23 na imong giingon. Ang pulong Emmanuel, ang kahulugan ng Diyos, kauban na to. Nagpasabot ba nga si Kristo Diyos? O si Kristo giubanan sa Diyos. ang tagna ganyan nga kining matao sa sukababay pagkatawag kong Emmanuel. Busa, ang meaning sa Emmanuel matod sa Mateo 1:23 ang meaning ana Diyos nga naguban ka nato. Huwag mo gingon nga kung saan imong gingon nga giubanan sa Diyos. Dili, siya giyod mo ang Diyos nga naguban ka nato. Sunod pangutana. Asal si ta sa Biblia, babasa mo
na si Kristo Dios nga iuban ubanan rapod niya sa iyong pagkaliwas. Para kasi uban ni siya gyud mao ang Dios. Imo kay pagutan-an nimo. Asa sita sa Biblia ha? Siya mao ang Dios. Asa sita sa Biblia nga siya Dios nga iubanan pod niya Dios. Ha kon ayaw ayaw. Wa sa ning mo ang utana siya naabay sita sa babasa. Nga siya Diyos, giubanan siya sa Diyos. Giubanan. Wala ito ba? Naabay siya sa... Wa ko kabasa nga siya ang Diyos. Wa ko kabasa nga ang Diyos, giubanan ang Diyos. Ay, babasa lang. Wala. Babasa po sa Biblia. Giubanan ha? Babasa po sa Biblia. Nga si Kristo giubanan sa Diyos. Karubanan. Ibang gawaton karun. Ang kahulugan sa Emmanuel. Ang kahulugan sa Emmanuel... Nga ang Diyos kauban na to, tungkol kayo giubanan si Kristo sa Diyos. Ibu ko dawaton. Apawatan na, dawaton ba niyo? Di ko mudawatan na. Ha, di ko mudawat. Kaya imong gingon kanina, giuban-ubanan. Huwag kumingon nga, giubanan. Huwag kumingon nga giubanan. Giuban-ubanan sa Diyos. Masa, nga giuban-ubanan. Masa, nga, narikot na. Dili, tumag lang, apawatan na. Ako ni Horas. Sunod po tayo na, kung mabasa sa Biblia, ha, prinsipre, nga ang Kristo, giubanan sa Dios, di mo nabang dawaton, na si Kristo, dili, mo nga tulad nga Dios, sa 1:23 sa Mateo. Sigon sa... Sigon sa... Sa 23 sa Mateo, ha? Sigon sa 23, sigon sa Mateo 1:23. Huwag yun mo ingon na nga giubanan, kung dili, siya yun mo ang Dios, ha? Siya yun mo ang Dios. Kining Emmanuel, mao ang Dios nga nag-uban. Dili kay mo i-ubanan. Siya yun mo, Dios ha, nga may uban. Dili kay siya i-ubanan. Ono, matitres. Kumabasa ko. Matitres. Kumabasa ko, giubanan si Kristo. Paminaw. Pasaha. Paminaw. Pasaha, dahil pangka. Dawat ka. Parang kasi nabot. Masumpak man siya. Pasaha. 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 Kung dawatan ba ni mo gano'n? Oo, oo, oo. Kang Jesus nga nasa Ritnon, kung giunsa pagdihog sa Diyos kaniya sa Espiritu Santo, sa disitagahong, nga milakaw sa pagbuhat o mga sayuhan o nanggahayo o nangayo ang mga isakit sa yawa, kay ang Diyos nag-uban kaniya. Dawat pa kayo! Ang akong dawaton, Kumulawatan na, kaya dili na mong pigstop ngayon nga ang Diyos may uban ka na to. Ang Diyos may uban ka na to. Dili kay si Kristo may uban na to. Dili si Kristo yun, mawi may uban ka na to. Ang meaning sa Emmanuel, ang Diyos may uban ka na to. Dili kay nag-uban-uban ni Kristo sa Mateo 1:23. Lain na yung gibasa. Lain ko muta nga, Ya si Kristo Dios kay kahum ka alam. Tinuod. Kung tanan, Dios pa si Kristo sa kahum ka alam, tungod kay mga kahum ka alam, ubuhat siya sa Dios. Maingon si Kristo, Dios ya, tupaga Dios ya, ngano man? Maingon si Kristo, ha? Ha. Ang tanan nga iya samahan ako. Og ang kay ako man ang pagkatinuod ni Dios naa man sa amahan nan kay naa sa na ni Kristo nganu man tungod kay ang maha, ang tanan nga iya sa amahan ang pagka Dios matuod nga Dios amahan iya man ni Kristo nan matuod nga ni Dios Kristo. Oh, kung mabasa ko sa Biblia nga ang pagkagahom ug kaalam ha prinsipre ni Kristo binuhat sa Dios imong dawaton karon na dun na Dios nagbuhat ni Kristo. Ay ako nga imong mabasa pero sayo pagsabot. Apanggikan kaniya anaa kamo kang Kristo Jesus nga alang kanato gihimo nga alam gikan sa Dios. Apa
si Kristo, Dios nga tuwa sa langit, nagpakatao din sa iyo. Tino to? Sige, asang sita sa Biblia babasa mo na si Kristo Dios ka tuwa sa langit? Sige, Circumcision o dili circumcisional dumuluong taga Cilicia o lipot tawong may kagawasan apan si Kristo mao ang tanan ug anaa sa satanan. Laro ngayon, tubag. Ano mo magandiha na si Kristo Dios na pwedeng magpakatao kaya wala yung posible ka niya, di ba tinuhon? Panigamit yung masyutas. Matthew 19:26. Palihog atong basahon ang Matthew 19:26. Ipunan ako! Unsang itanaw nila ni Jesus at ni Jesus nag-ingon kanila sa mga tao, dili kini mahimo apan sa Dios ang tanang butang. Unsang itanaw sila ni Jesus, nag-ingon kanila sa mga tao, kini dili mahimo apan sa Dios ang tanang mga butang mahimo. Lucas 1:37. Lucas tayo. Lucas 1:37. Kay walay pulong gikan sa Dios nga mawad-an sa kahoy. Giingon nga dili na siya manak apan karon sa unom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya kayo kay walay dili mahimo sa Dios. Ang Diyos, Regil! Ang Diyos, Regil!
Usaka Dios ugamahan Satanan siya nga anaa sa ibabang Satanan ug anaa sa Satanan ug sa sulod Satanan. Nga, sa sinog dyan, ha? Ang pulong dyan, ang daan! Sa ito pa! Una-una gina siya! Kay, pangutan na, teka! So, pangutan na! Tupag na to! Tupag na to! Sa ito pa, unang pulong! Ang sinog dyan ni Kristo pulong, unang pulong! Unang pulong! Unang pulong! Unang pulong! Unang pulong! Pulong! Sir, pangutan na, ang matuod ba nga Diyos nagsugod sa pulong? Sir, pangutan na! Kristo, kaya pulong na siya. Wapay may bisagun sa ang pulong dyan ang daan. Tungon kasi siya Diyos, man. Mauna niya. Ang pulong na. Mauna niya. Ang pulong. Kasi Kristo, di kan sa pulong Diyos. Eh, basa. Siya Diyos po. Kabawang Diyos. Basa ko nga si Kristo pulong. Pulong Diyos. Si Kristo ang Diyos. Si Kristo ko naman ang Diyos pulong. Ay, ay. Aku gini Ah, aku pasal nitro swapa mo. Wabot ang time. Ngay pagkutan na kung sa kuno ni version. Okay. Kung sa kuno ni. Kuno siya. Living Bible. Living Bible. Basi ko mo ani ha. Ya ini kita lihat ko kay na ay mabasa. Ha. Juan Uno-Uno. Juan Uno-Uno, Juan Uno-Uno, na. Ingon siya, dili ko nun is Kristo kinipulong. Diha sa uban, Kristo ako ka nang pulong ni. Pero dire, gitranslate yun na. Ha, dire. Before anything else. Ha? Ha? Existed. There was Christ. Ha, there was Christ. With God. And he has always been alive and is and he himself God. He himself God. He was Christ. Before anything else, he was Christ. There was Christ. And Christ is with God. And he is himself is alive with God. Thank you. Thank you. Ya, before anything else, satu faktor mengabutan dunia sinugdan.
daana. What's the word? What's the word? Ano pa daana? What's it? Daana. Kusga. Ini yung nabati, no? Doon ay mga pangunan na ito. Ito rin daw pangunan sa tukang. Atong di pangutana mahitungod sa Emmanuel, nagubanan ko sa Diyos, asupa ko anak eh. Si Kristo, Diyos mo na siya. Nagubanuban niya. O, Diyos ko na nagubanuban niya. Ang pagkataan ng sitas, wasay maihatag. Kasi Kristo Diyos niya, nagubanuban niya. Ano niya, atong ibasahan di pangutana na ito nga. Atong ang kahulugan ba sa pulong Emmanuel? Ang kahulugan, nagubanan si Kristo sa Diyos. Iyang gisumpa, kawa ko no. Ako sa gisundan sa pangutana. O niya, kumabasa na ako na si Kristo giubanan sa Diyos. Imong dawaton nga. Kuha, dahil magpatuban si Kristo sa iyong kagalingon. Ang iyong tubag, ang pahogi hapon. Gisundan na sa dagos pangutana sa iyang 1:24 sa unang Korinto. Diyos si Kristo, kagahong puno kaalam. Ang gisundan siya nga pagkagahong magkaalam ni Kristo tungod kay Dios siya o tungod kay gibuhat sa Dios. Adiga po sa pagtipon siya nga wa buhata isire ko buhat sa mga bata. Kay gali kay wa ko mahutana niya kon asa sita sa Biblia mabasa nga si Kristo ang buhat sa mga bata. Pero niya tong atong basahon. Wa mahutana nawahi lang ko. Pero niya tong gibasa nato nga si Kristo di ay gibuhat sa Dios, gihimo sa Dios. Ano tumurag na pa si Jeks, eh, huwag kapalitan. Huwag tingalik abot sa sitas. Kaya yung 24 naman sa unang Korinto, God, ang iyang naabot. No? O, niya, at yung ipangutanan sa Spirit sa Juan 1:1. Nga, kanang pulong diyang giingon mo, pulong mo si Kristo. Sa sinugdan ba, nagsugod ba ang imong Diyos kasi Kristo, nagsugod ba sa pulong? Daan na siyang pulong. Daan ang pulong. O, niya, tanang pulong sa uno-uno sa Juan, mugwa ka na kunway mapulong. Ang pulong na nakasulat sa Juan, uno-uno. Mugwa ka nga, pulong lang, way mamulong. Doon ay namulong, kinsa'y namulong sa Juan, uno-uno. Ito yung plano sa Diyos. Ang Diyos ang namulong. Unsa ang pulong sa Diyos? Ah, sa sinugdan pulong. Ang pulong kauban sa Diyos. Oh, niya ang pulong, Diyos. Nga nung giingon ang pulong Diyos, sa unang 37 sa Lucas, tungkol kay walay pulong sa Diyos nga mawad-an o gahom. So, itawag o Diyos ang pulong kay gamhanan man, no? Sama sa Diyos nga namulong. Oh. Ingon niya, anak. Muna nga, sayop kayo nga ang namulong atong talipdan. Niya ang pulong atong ingon nga ang pulong nga di pamulong at nahimong Diyos. Sayok, no? Kaya nga naman, umutog pa ni Mugri, ha? Ang pulong Diyos. Pulong Diyos, ganahin mong tao. Sayok kayo, pareho ka sa engineer ba? Nindog kayo, nga, kuhan, uban. Nagplano ang engineer ka rin, balay. Itong matuman ang balay, nagplano sa engineer, pili ang balay ang nahimungon sa tao. Kung pili, pili ang engineer na ibang building, no? Kung pili, ang balay yung plano sa engineer. Mausap ang Diyos. Itong pamulong niya,
na itong magkabato ng tatubanan, nahimong tao nga ito sa 14. No? Pinahimong uno, tenong tao man, sumala sa estrella sa Divisis. Pero nahimong tao kung mao, mahimong Diyos. Kaya, noon na kay Kisulti, Diyos Diyos si Kristo, di ba magkatag maayo kay ang kumpus ko nung kinaiya sa pagkat Diyos may kuyo sa lawas ni Kristo sa Lucas 2:20. Kung ato kanipangutan kong siya, kaya ang iyang kuklusyon ng kasuklan, ang basta ang uso, ang suklan, ang pariyang kaintang. Ang kuyog ka, musulot sa kawayan, ang kawayan, kuyog ka siyang kuyog sa to. Kung ato makaingon sa taning atong katbang si Ibn Jibre, na medyo majikiro, ganun man, kung unsa ang isulod, oo man siya itong isubla. Kung ano itong murag ba si Kiro niya at itong higala? Tugod kay kung inom ni og true range, basta ang butilya apilog inom. Ganun man, ang butilya, true range man siya. Kaya ganun mo, kung unsa ang musulod, maparihas na sa kahitang. Hindi ba? Ganun ito kayo. O niya, si kung tumutan na ito sa iyahang kung argumento lang, ha? Ang iyahang lagsi. Nga si Kristo, isudlan sa Diyos, Diyos na. Di pambubuwa nga daghan ang Diyos. Nga naman, si Kristo pa lang ang isudlan sa Diyos. Sa Ezekiel 2:1-2, si Ezekiel mismo isudlan sa Espiritu sa Diyos. O niya, kung Diyos, ang Diyos, kung Diyos na isudlan, isudlan, pambubuwa nga si Ezekiel, Diyos sa kaya dawaton ka sa atong higalang tinangga ka si Jeffrey na si Ezekiel Yosab. Nung sa likuhat kayo ang mga tarungan. O, unsa ba? Isulti nga ang si Kristo Diyos gikan sa langit niya, nanaog, nagpakatao. Diyos na nagpakatao. Wa, usab. Ang nadzik panggigamit nga, sama ko na sa plastic. Kung gihimong balde, awa mo pa sa buot nga, di na siya plastic. Plastik ya. Mau kita undang asak hanga sitas nga mabasa dia no. Nga oh sama sa plastik ang Dios. Mato pa dia quality 5 size ang Dios dili pwede pa sama sa plastik. Sus. Oh nga nga si Kristo. Wala wala mabasa sa Biblia si Kristo Dios kan ko sa langit nga nanao kag pagkatao. Tao hinoon siya nga nanao gikan sa tao ko sa nga gikan sa langit no. Tao sa tagalangit ang iya ang diyan gikan ha. Kinsa ang tagalangit gikan ni Kristo? Ang Dios, ang Amahan. Tinuod pag gikan si Kristo sa Amahan, tinao sa Juan 8:42. Kamatod ni Kristo, ako migikan sa akong Amahan. Solo na gikanan. Ano ang tuwod di pasabot? Kunya matod pa tuwod kay kuno. Mag-iingon pa niya nga wala kuno tao dito sa langit, Dios si Kristo. Wala ni katulad ko sa ubang sitas, kadaghan tao to dito. Sige ko no, kinsa patahan ng Brad Peter, ang tuwa dito. Si, ikan ang hari ko na 2:11. Kinsa pantahan ako na. Ano ko yung tiyo? Katulad ko sa sitas. Palihog lang, palihog lang. Sige, kayo mato pa Kristo na kung tao to sa langit. Iyan, sige ko nasa. Ano? Kamatang ko nila yung tao na. Kung saan jadi ang tao na naugita sa mga diha na sila nagapadayon pagayon. Ngayon nagsulti ani akaroon, may nagpakita na sa kakaro sa kalayo na Kusga. Kalayo na nagbulag kanila ang usa. Kung si Ilyas mikayag ngadto sa langit pinahagi sa usa ka libro. Si Ilyas to sa langit mikayag dagi sa libro. Di magikan. Kinsa ba kayo sa libro ni Mato Ilyas? Kinsa ba kayo dito? O kinsa ba sa hindi sa 5:24? Kung si Enoch nagalakaw usab, nagalakaw uban sa Diyos, kung nawala siya kay gikuha sa Diyos. Ang ito sa Diyos, ang ito sa Diyos, ang ito sa Diyos, ang ito sa Diyos, Kung isulti gani nga si Kristo, Dios,
sobra na, ni kape na. Sa gisulti ni Kristo, ako tao nagsulti sa kamatuuran. O na nga, huwag kayo ni patuhuglag kayo sa atong sa higala. Kanya na pa ilang itira ganiya sa 38 ano, sa unang Pedro. Si Kristo kuno Diyos, nagpakatao pa sa ako noong 38 sa unang Pedro Peter. Mabasa mo si Kristo Diyos niya, na nagpakatao. Sintor na itong sila ng Pedro. Kuno kuno na, tinuod pa niya. Ayo, Rivi. Atau sana ane. Apa kaga? Sige, sige, sige. Kay dag hantus usab si Kristo sa makausa tungod sa mga sala. Ang matarong tungod sa mga dili matarong. Ingon kita pagadad-on siya ngadto sa Dios sa gipatay siya diha sa unod apan gibanhaw diha sa Espiritu. Lagi di sini kita si Kristo Dios. Patun pa dia gipatay siya sa unod. Pero konklusyon na si Kristo Dios. Ano dia nakasulat? Si Kristo gipatay sa unod. Gipatay niya gibanhaw sa Espiritu. Ang puti pa sa buot, ang Espiritu kung si Kristo gibanhaw ang Espiritu di ito makita itong mabanhaw. Kaya Espiritu sa Juan 4:24, hindi makita. Walay unang mga buko. Sumala sa Lucas 20:22. Pati ko tapos tayo ni. Hindi ba sa ba? Atong Jesus. Ibaluin ninyong tanan o sa tibuok na katawhan sa Israel nga tungod sa ngalan ni Jesucristo nga nasarignon nga igilansang sa cross o nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga mingatay. Walang nakukunta na ganiya nga iya gisulti na si Kristo kung nang namamatay ay Dios siya nagpanabanhaw rin sa ibang kulingon. Natin ang gibanhaw sa Dios si Kinsa, si Kristo niya ito namamatay. Hindi ang Kristo nagpanhaw-panhaw sa ibang kulingon. Karon, kung asay atong tuuhan, haasa ang pagkabanhaw ikaluwas na tutuhan. Kana ba si Kristo nagpanhaw sa ibang kulingon? O si Kristo? Kung ano ito, gibanhaw sa Dios, ikaluwas na ito. Roma 19, ato ito na ako. Sibuk bang disulti ni Ganang Sipre sa iyang nasitan ka itong pasang. Kasga, kasga. Apa? Roma 19. Kay kung igasugin po sa imong bakba, si Jesus ingon nga Ginoo, ug mutuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagabanhaw kaniya gikan sa mga mga minatay, mga maluwas ikaw. Si Kristo nagabanhaw rin sa kasing-kasing. Tuo ka na. Atod pa, si Kristo, matod pa ni Pablo, tuhan ni mga si Kristo nagabanhaw sa Dios, dili si Kristo nagabanhaw sa kasing-kasing. Maluwas ka. Kumbaho, kung ang imong argumento, si Kristo nagpanabanaw sa kagulingon, kumbahin mo rin mo. Ano'y pagkain mo? Hindi ka yun, lapot sa kalawasan. Ay gabiho sa Biblia. Ang maluwas, katong mutu ko, na si Kristo, imanaw na din sa Diyos. Diyan ba? Wasad siya banhawa, kaon sa himuon nga Dios gibanhaw lang siya sa Espiritu sumala sa mga ngayon. Buti pa sa buhay, may Dios sa Espiritu sa kaimtang sa huwag 4:24 nga nagbanhaw ang Kristo. O sa gibinaw, nga gibanhaw si Kristo sa Dios gikan sa mga minatay. Dios ang nagbanhaw. Atong tuuhan na, ikaluwas na sa atong alam. Isang pag-abot sa atong sa tinawag mo. Wala nga. Ako na lang magtimbang-timbang, no? Bahin yan ang pahayag sa atin. Tama na, so. So, karon, panahon na sa pagkakaya ni Brother Jeffrey. Okay. Kasi yun ang karon ni Brother Sherap ni Yuri. Na tubago ng mga pangutana. 6 minutos. Pita si Jeffrey. Unang pangutana. Pita si Jeffrey. Kay matod pa niyo. Si Kristo gibanhaw sa Dios. Kunya matod pa din he sa
sa kuan dos di sini ni ningon siya gupa akin ng templo og sa ikatulo ka adlaw ako kining bangunon. O yun ka ba nga kining templo nga gisgutan mao yang lawas o dili ni ang tubag yang tubag ko ang tubag ko minuto pa utana ka syempre ang tubag ko uyon ba ko dili ko uyon na si Kristo na Dios sa imong ikuan dos di sini ni nga nagbanaw-banaw sa kamalingon po dili ang nakasulat ang akong tuuhan ang Roma 10:9 nga si Kristo gibanaw sa Dios tungod sa luwas atong kanan maobit ahon karon kay gibanaw man siya sa Dios ug matud pa ni Kristo ako'y mubanaw ako'y mubangon karon nagpasabot yon ha nagpasabot ba nga si Kristo mo gibanaw niya kay Dios ang nagbanaw niya sa ato pa Dios si Kristo ya yeah. Oh ito ba nga tanaw pa utana utana sato pa ba? Diyos ba si Kristo? Kay matod pa niya, ako'y mubanhaw. O niya, sato pa? Kay Diyos man kay kabanhaw, sumala sa 32 sa buhat, 32, nga Diyos kabanhaw. O yun kabanhaw, nga Diyos ang kabanhaw? Nga si Kristo may kabanhaw, Diyos si Kristo? Yeah, ang nakasulat, ngayon akong uyunan, hindi ang wala makasulat. Wala makasulat kasi Kristo nagbanaw sa iyang kaulingon sa 2019. Kaya si Kristo mingon man. Ang akong gingharian wa na ning kalibutan na. O niya siya, muadto sa langit, kay mag-andam o mga lawak alang sa buot ba yung pasabot na nagbutbuot lang siya dito. Kung dili sa may dagiyan, nagbutbuot na ba siya dito sa langit? Yeah. Nagbutbuot o ha? O, nento bag. Dili tungod kay si Kristo, hari. Diyos na siya. Kay daghan sa gisgutan niya na hari, nga dili Diyos. Sama ni Artahire sa City 12. Isikias, hari isa siya. Sa? Turdili, Diyos. Dili sa Diyos. Ganun, ang pamutan na, kinsam gede hari sa langit? Ang Diyos o dili? Ang Diyos niya. Hari sa ang Diyos sa mga langit. Hari ang Diyos sa langit. Na karun, kasi Kristo, mingon man, nga ang akong gingharian, wani ning kalibutan na, sa ito pa, hari siya sa langit, ang pamutan na, Diyos sa Kristo, kay hari man siya o dili? Ang tubag. Sa imong ibasang sitas, hari ra og way man nawa mabasa nga si Kristo sa imong hari Dios. Sa imong hari nga Dios ang amahan nga tuwa sa langit. Sa imong sa akong gipangutan na ganin ha, ang Dios mo bay hari sa langit ingon ka o. Unya karon, si Kristo mingon man ang akong gingharian wa din he. Tuwa sa langit ang pangutan na. Dios man is Kristo o dili ka hari man? Ang Dios. Ang kingong kung Diyos nga hari, ang amahan nga to sa langit. Wala si Kristo na sa amahan, kaya wali lapot sa punto ang kingong si Kristo. Maa si Kristo, kaya atong punto. Ang pagka-Diyos pa ni Kristo. Nalakadyom doon ka sa amahan. Ang pangutana na ko, ang kingong magka, ang Diyos hari sa langit, nan si Kristo mingon man, na ako hari, pero dili din ang kalibutana. To alito sa langit ang pangutana kay hari man siya dito. Diyos pa siya? Kay ingon nung kagalina nga ang hari sa langit, Diyos man. O na karo, ganong watong si kasamahan ni Diyos? Si Kristo may akong pangutana? Good. Si Kristo ang pangutana sa langit. Tao. Tao. Dili siya Diyos. O, may pasapot mo? Nga ang tao mo'y naghari ang ito sa langit? O, good. Ang naghari sa langit, ang Diyos. O, ang Diyos, ang amahan. Si Kristo gituplo ang hari sa Dios. Tuwa sa langit tao sa kahamtang. Unsa si Kristo hari sa Dios? Ha gituplo sa hari sa Dios. Gituplo lang ang hari sa Dios. Laing pangutana. Dinhi sa Biblia sa Santiago 1:17. Ang Dios way pagkausap. Way landong sa pagkausap. Ang pangutana, niya si Bruno na Adrisi Otso naglingon, si Kristo mao sa gihapon, kagahapon, hangtod sa kahangturan, si Kristo mao sa gihapon. Ang pangutana, kanang mao sa gihapon, nausap na wa? Hindot yung pangutana. Yeah. Ang ingon ni mo ganiha, atod pa ni mo ganiha. Nausap wa? Kanang giingon, kanang harus mao gihapon, wa na mausap si Kristo nagpabiling tao sa 8:41. Wa mausap sa 8:13 sa Hebreo kayo magibasa. Nagpabiling siya. Unsa may di mausap? Ang Diyos o nga tao? Yeah. Ang iyong pagkutahan na, kung si Kristo wawang masap, ang tuwag na ito. Nasa, akong giingon ni mo, sa Santiago 1:17, ang Diyos dili mausap. Huwag kong ingon ang tao, mausap ako dili. Ang akong giingon, nga sa Santiago 1:17, ang Diyos way pagkausap. O niya, ganoon si Kristo, mausap gihapon, ganoon mausap gihapon, nausap na wa. Ang tabag. Ang Diyos dili mausap,
Ikan saya pakai dia sendiri, mausap ke tahu. Hadi mausap ke tahu, siap bisa ini. Si Kristus, ucap perintah sawan tahu. Dili mausap, saya pakai tahu. Kata pakai dia, ucap teri si sawan. Salon, salon. Satu pak, pantau dia mau jadi mausap. Tahu saja pun saya. Ikan itu, nah satu pak, pantau mau jadi mausap, anjos mausap. Nah, minau. Yang tebak, ang Dios wani mempuha, wani mau tebak. Ang Dios, dili masuk, dili mausap, dili mausap, ngatuh sepagkatao. Sama kang Kristo, ngatao, sumala sa otso korintas hawan, dili mausap, ngatuh sepagkatios. Sumala sa Hebreo, otso trisi, usa, way mabasa sa Hebreo, otso trisi, si Kristo Dios. Mau lagi, pospon ako, kaya ang Dios di man mausap, unya si Kristo, waman sa mausap, sato pa, pagkatios o kang pagkatao, wayo sa mausap. Napakay isulti siya yung punto pa na kapahin na ito nga ang Diyos ang mausap ang tao diba akong i-re-replace ang tao ang tao sa duwasa pag-usap so mo na yung pangunta na napakay komentaryo ana akong gito pag si Brad Jeffrey kagania nga ngayon pangunta na ang Diyos ba di mausap ito pag nagusin nga ang Diyos dili mausap dito sapagka Diyos di mausap nga ito sa pagkatao siya sa si Brad sama kang Kristo usap nga tao o sa korita sa di mausap nga ito sa pagkatao Diyos hangtod na misaka sa langit. Huwag kausapan, matod pa sa Hebreo 13:8, hangtod na sa kapang turan. Ang iyong kaya pagtao. Pero gisundan ko niya sa pamutana, na ba, ang tao ba dili mausap? Doon ay sita sa Biblia nga, ang tao, tao diyo, dili mahimong Diyos. Sa ipalihog. Siya sa mga pasahal. Ito ba ang pamutana? Ako pamutana, maunin. Ako pamutana, pulang. Kana imong gingon nga ang tao, ha? Wa mausab kay mapariha sa Dios nga wa gyud sa wa gyud kausaban ang pagka-Dios kay naa sa un-ana sa Santiago 1:17, ang Dios man mo di mausab. Kay mo man kun tawhan, ha? Tawa. Ang pangutana mo ni, ha? Ang pangutana mo ni. Nganong ang tao man may dili mausab sa nimo nga gingon diri? Ang Dios man may dili mausab. Relation ng motor, relation ng motor. Kira nga no. Stay mga kanya. Oh, wait, nabisi siya. Okay, bayo na. Siyempre, hindi mo man balik-balik ang pagkutan namin. Premis, premis. Premis. Kung mabasa nimo pa siyempre, sara-sara. Kung mabasa nimo sa Hebreo, ha? Si Hebreo, na si Kristo Dios, nga duwa mausap akong daw ato si Kristo Dios sa Hebreo 13 so nga duwa mausap so kung siya pwede sa Dios sa Dios sa Dios Si Kristo mau sa gihapon, kagahapon, hangto sa kantoran, mau sa gihapon. Kosa, ikon Kristo, ikon sapo, pagkita mo humpa yun. Mau na nga nakaingon ko, nga kay naama sa akong gibasa. Tayo basa. Huwag mabasa lagi. Tayo basa. Nagyagaw na ta. Ibu ubing isa na. Sa klaro. Tana. Sumagin kaya.
Kani atong maugya hapon hangko sa kantoran. Ang pangutana nako. O yun baka ni ini o dili? Karo na magkaayo na si Kristo tao
Kung maglibog ang tao, pahitan niya, makinsa ang matuot ni Diyos. Ano na lang pututo, hindi na lang ako masuot. Patala sa akin, ano ko? Ten minutes. Kainining kagabiuna ang Iglesia Katolika magpamatud na si Kristo Dios. Nga naman, katong yung gibasa ganiha nga ang Dios dili tao, ang tao dili Dios sa Ezekiel 28:12. Nagpasabot kato sa hari sa Tiro nga nagpasigarbo siya kaugalingon o nang gibadlong sa Dios, ikaw tao o dili Dios. Pero wa ka na magpasabot nga ang Dios dili magpakatao. Kaya nahipati ka na sa Biblia, Juan 1:14, sa sinugdan ang pulong pinana, ang pulong kauban sa Dios, o ang pulong Dios. 14, o ang pulong nahimong tao. Kanang pulong nahimong tao, nagpasabot ka na, katulad siya, pre-existence. Sa wala pa siya nagpagkatao, existido na siya, upon sa man siya, Juan 1:1, o ang pulong Dios. Klaro kayo. Klaro kayo, sunan. Klaro pa sa sika sa adlaw, ang kamatuuran, ang kahayag. Karon, iyang gibasa kaniha, ang San Juan 13, kuyo kaning mga iglesia ni Kristo may sunan, kayo mo basa, putlon, nanuman po, nasa San Juan 13, klaro kayo sa lang, na niingon si Kristo, San Juan 13, niingon si Kristo sa iyang amahan, makailaon ta sila kanimo amahan, klaro kayo, o kaang kinabuhin kayon mao kini ang ilang pagpakaila kanimong nga mao ang bugtong tinuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala o unsa kuno bugtong nga matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Klaro kayo nga sa bugtong matuod nga Dios apil si Kristo tungod kay dunay conjunction o kang Hesukristo nga imong gipadala. Kung sakto pa na kung sakto pa mo inyo ang taning giditso, inyo mang ipotol ganiha para makaingon ta, mura po kay MCWD, mura to rin from the high ang lalo kayo. Bakit sunan, ilang iba sa ang Juan 8:40? Ako tao, nga nagsusotis ka matuoran. Wala man ay kaso, wala man ay musbisto nga ako tao lang. Kaya kung may mga tao lang, aw, sakto sila, correct sila, dili sila MCWD. Kaya kung may mga tao lang, buot na sabot, dili sa Diyos. Ang nakasuotin ha, ako tao. Ano tao man? Juan 1:14, o ang pulong na himong tao. Klaro, anak, kung saan ko ng pulong, nahimong tao. Di po yun, uban ka na to, kung nakita na to ang ilang kahayag. Klaro kayo, pero ang ganina, katulang ilang ministro, naingon nga, ang amahan ko no, ng mulong. Di ba na mao? Sa'yo pa na. Si Kristo, gitawag ang pulong. Si Kristo, gitawag siya ang pulong, tungod kay siya ang tigpamakba sa amahan. Pero wala magpasabot na ang amahan ng mulong, tapos ang pulong, mao si Kristo. Ilang pagkawasun na si Kristo, wala pa ni-exist niya ng panahon na sayop na. Kaya naman, Mateo 3:16, mingon ang amahan, kini ang akong hinigog mga anak. Kanang po nga, ang ama na mulong, kini ang akong hinigog mga anak. Kinsa mo itong anak, isa mo itong pulong. Kung ang pulong si Kristo, duha na ang Kristo. Sayop na, sa Salmo 107:20, o gisugo niya ang iyang pulong. Ang pulong niya ay gisugo sa amahan. Sa tupayang ka ng pulong, diligyo na siya pagpasabot ng amahan na mulong. Kaya ang sugo, ang pulong, gisugo sa amahan. O nang napataka na nagbasa sa Biblia, mensunan? Ha? Napataka nagbasa? Karun, naingon sila kuno, na si Kristo kuno, nagdikan sa amahan. Pamatisubak ka na, kaya ka naman, si Kristo, bigyan si Kudos, mingon ang amahan, mingon ang Diyos. Adunay usa, nga mibiya, mimigawas, gikan ka na ko. Bigyan si Kudos, kaklaruan na ang Diyos, mingon, dunay usa, nga migawas, gikan ka na ko. Sa pa, usa ka ba ito, nga dako, misiak, wala siya buhatan ng isunan. Usa ka ba ito, nga misiak, o ka ng misiak, mao ka na si Kristo. Juan 10:30, may isunan,
kining mga iglesia ni Kristo, sadyang nag-eskwela sila, ang teacher nila, ang maestra, nagtudloog mat, ang nahibawaan nila, addition, 1 plus 1 equals 2. Sadyang ang teacher nila, nagtudloog, multiplication, 1 times 1, nagating classes. Nga naman, Juan Jesus 30, lingon na nga itong Ginoo, ako, uga akong amahan, o salamang kami. Sa asam sila nagkahiusa? Sa pagka-Diyos, nga naman, naasa kulosas ono ono 19 3 daro kayo 19 napatol man ako lang kauban sa safety boy mo para imensyonan karon na meron sa karon sanggong na sa to sa mamulong mamulong akong i-produce ninyo ang katapusang mamulong sa Banggitan, sa Catholic Independent, si Brother, Ining katapusang murog, katapusang lima kaminutos, pangugat ka mo ngayon, pangupat ka mo sa inukuranan, kamo mga iglesia ni Cristo, kaya katapusang lima kaminuto, ang inyong tarang pangatarungan, maharos, murang kamunggay. Ngano man? Kaya ang ilang bigar, pulos lagi ang pagkatao ni Kristo. Ang ilang gibasa, buwan 8:40, mas dito nga ako tao, nagsultis kamaturan. Uno, Timoteo 2:5, Diyos salamang ka Diyos, kung sa katiputan lawa, sa Diyos na, si Kristo nga tao, ang pagkatao na ikiskuta nila. Wa, yun, mag-isgo si pagka-Diyos ni Kristo. Unya, nabatay mabasa, na si Kristo, anaan doon ka kinaiya. Diyos ang tao. Ang ilang gibasa, tao na. Alkansi. Sa sugal pa, labi alkansi ha. Ano man, tablas pindi. Ay man lang, sugal na, musugal na, tablag daog. Tablag pindi man. Ay buwan, may lagot sa buwan. Ay lang pa nangyari. Pamuros na niya. Ano man, nabay mabasa si Biblia nga si Kristo, Diyos ang tao. Ang tumag na. Roma 9:5. Sa Roma 9:5, ini pag-upot ang pwede. Sa Roma 9:5, nagingon, na ilaha ang mga patriarka o sa kaliwatan, sumala sa pagkatao. Tao ha? Na tao si Kristo. Tabla! Tabla! Una sumpay, mga Diyos, aapil din. Na ilaha ang mga patriarka ugikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo tao nila tao si nato tabla presyon pay ng mao ang Diyos babaw sa tanan. Itaog sa tima ang tima pangatudan na si Kristo mga matuod ng Diyos. Nya, matod ni lang Peter uban pala. Wa ko nga basa nga si Kristo mao matod ni Dios. Atong masahon uban basa nga si Kristo matod ni Dios. Pa bil di sad. Sa Elena. Ka bisan. No one si komente. Matod nila nga wa jud ko nga basa nga si Kristo matod ni Dios. Aber, atong masahon wa ba? Ha. Ono one si komente. O kita sayod ng anak sa Dios. Miani, kung mihatag ka natong salabutan sa pag-ilag kanya ng mga matun, o kita, anak sa matun, diya sa iyang anak, si Kristo, kini siya, si Kristo, yung matun, ka Diyos! Kaya mo ay kayo! Klaro ka. Kita sa iyon na miyana ang anis Diyos. Paghatag sa labutan, pag-ilag kanya ng matun, diya sa iyang anak, si Kristo, kini siya, mga matun, ka Diyos! O kang kinabuhin na yun. O siya, di mo, pamatod na, ni Kristo, matuon na Diyos. Di ba matuon na? Ang ilang iba sa tao, ra? O, may sumpang, tabla na sa tao. Tabla. Na, may sumpang, Kristo na tao. Tao si Kristo, mawang Diyos. Hindi! Ilang iba sa? Tito 2:13. Eh, klaro, okay? Nagpapot kita sa bulahan ng paglaog. Sabuhok mo na. Siyempre yung si Maya. Sa atong dakong Diyos, ako na luwas. O si Kristo, nga may hatag sa iyang gawin mo. Klaro kayo, eh? May sumpay, ter? Tito 2:13. Ono 15. 13. Nga nagpapot sa tumulang ang paglaom, sa pagpadayag sa imaya ni Jesus Kristo, ngatong dakong Diyos!
ikaw sa kay nagpakatao man. Lahi man ang natao o nagpakatao. Kasi na natao ta. Kay inaiya na to pero kanang nagpakatao. There was a pre-existence before he was born. Dili ko tao. Sabi siya, bulo. Masa niya. Ato, tao, ila tao na yun. Ato, nagpakatao man. Uno Juan 42 na ina, gospiti di yes Dios. Dili yes Dios. Uno Juan 42. Tara, inyong may buluan ang Espiritu sa Dios, pinagin ini. Ang matag usa ka espiritu nga magailan nga Espiritu nagpakatao kini siya iya sa Dios. Kita nagpakatao man iya sa Dios, iya natao raman tao raman dili iya sa Dios. Espiritu ni sa Roma 11:8, Roma 11:8 espiritu sa pagkaburingog. Roma 11:8 sana yung kamiyon amidog. Dili si Cipre, dili si Boy, dili ang Dios mo si Kristo, ang panayag na si Kristo, mga matuon ka Dios.